Nimbad na oras yumanen papagayam, itarogun daw ay kaya timday mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, na ingkam na pili ay tampok dito ilayan channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman agdo kasta. Awan kaya mayam ni Monique. Adda ka no napan nakinita iti kusina yo, Mayor. Ioray ko langan, sakto agawid. Sige. Jonas, saan ka pa nga awid? Nakaluto man tanda kiti katulong. Dito'y kan amang rabii. Agsasangon tayo. Anya? Awan ang mga no didakmat na ilakam dagiti katulong yo. Ti amom? Nailakam da ka. Taitay imawag ka nga imbaga mga umay. Nagluto dan. Imbagak na ilakaman da ka. Linuto da pa. Itay paborito masidaan. Anya? Wani ho. Agpaiso timbaga ni Monique. Inlakam da ka dagiti katulong, takayat da ka makasango amang malam. Katsapay na kumatad di nakambaayan, iho. Sige, Mayor. Tapnaawan makunkunayo kanyak. Kastaman di kayat ko. San ko mangagbaliw tilin na ganyo kan Monique? Ngaurayan niya pa'y dagiti sa inyo apag kinawatan, lumaminsan. Wan, Mayor. Sige papa, Jonas. Ibagak lang ka dagiti katulong da agid da sardan. Magrabii tayon. Kumusta ka mga iti mansyon da dunya kandida? Awan mo't lang iti parikaw? Awan tatang. Adda pa ka danaga. Anya da ita? Saan na kayo lako man na kinaduan ni Senyorito Jonas sa kimatang iti motorsiklo? Nay, apay man. Awan mo't makita ka parikaw. Adda tatang. Anya? Kasanon, nada nakakita kada kayo ng amo ni Senyorito Jonas. Kat sa bali ti atapanda. Anya kumangay? Ipapandalakit di ngayon kan, wano imutam kayo iti kwarta kan kwa na. Anya? Ti pagdanaga kita. Ang mga numamon ni Dunya Candida, pinautangan na kayo ni Senyorita Jonas iti inggatang iti motor. Kat pabayadan na amamin pinsan tinutang yo. Ay, kwarta mo na Senyorito Jonas ti impang-utang da. Saan mo da kwarta ni Dunya Candida? Uray pa'y tatang. Awan makita, kaparikot dita anak. Akan may sa, kunamot ni Senyorito Jonas, nga isaw ti makamaw no adda parikaw. Basta, bita na magrabi ni Jonas, amigo. Wen, amiga. Nasayat no kasta. Saan bingoray na magrabi ditoy? Wen, saan ka ngagdalag? Agawin tulatan ni Jonas. Sige garod. Nasayat mo at nakinaawatan mo't lang ang dagiti anak ta, amigo. Wen, saan ko matakaya tamadadal tilinangan tayo? Malaksid no. Nuan niya, amigo. No saan mo atong palang tinagtulakan ta? Ha? Kas, iti kinunag. Mapinukan man, dagiti taong tilugan ko iti paybay, ngay nagaw dagiti pirata. Saan ko nga awatan pa'y? Aniya. Nalawag, Doña Candida. Ta sigurado at inadaalan dagiti anak ni pagkangabagas tilugan ko. Kwame. So ano kayat mo asan adaldati ang kabusor? Payadam, wano sukatam tilugan ko iti paybay. Sige, baliwan tanto tagsarita. Umayag to ija opisina, ija munisipyo. Nasaya no kasta. Asikaswam ko matay toy. No saan mo akayat adatabat isang nga kinawatan. Bye. Bye. Karamba! Ano ka ano anak kinaawatan da Jonas kan Monica? Takamin sabat kin ni Solomon ti saan niya kinaawatan. Oh! Karamba! Apay ka di mariribukan kayo, madam. Ay, masurunak to niyan. Ti ka di kaawan pa ni Sir Jonas? Saan aday ta? Tamagrabi ka nun ije balay da Mayor Solomon. Ay, sa wakas! Kamaod tiyanan na. Nagkinaawatan matlaangan dagiti duwan nga agayan ayan. Stay agkayaw. Anya nga agayan ayat alablapit ang tonyang. Kayat mo tatungpan ka. Saan, madam?
Kasanon no, agpiwis ako. Tukas ta, saya atong garot tiyag sao. Relax, madam. Ino, nalaka kayo abo makitkan madadaal ti pintasyon no kanayon kayong agong ungal. Ay, di nakmadlablabyogan. Tanapudot ti ulo. Kan mariripo ka nak. Anya ka ti parikot yo aya. Daka di dawal? Karamba! Aglalaok! Ay, nukaano anak kinaawatan na Jonas kin Monica. Nakamin sabat kin ni Mayor Solomon ti agrikyar. Kisan nga kinaawatan. Nay, apa yan? Ay, apa madam? Nagaram ka di kadayan? Karamba! Wala lang di pagpagam! Ha! Ay, kukwa. Sorry, madam. Ika magalay tinubak tanyag. Ika magalay tinubak. Marikata na ka umaga. Madam. Pangaasiyo. Saan kayo kumapay amat mata? Ay, nati pagpagako. Nay kan! Madam. Karamba! Sa dino ti papanam! Medyo ko sinagayam. Ay, apay ang madam. Tawanan pain. Kanya lagi tati pagpaganakin araraminan. Ana sumardan lagi ti dua abang ka di motor amang kamkamat ka tayo. Anak di pating. Masabtan tayo da. Banat! Ang mo dati at aramidin dadabal. Agikis-ikis ti bangka di motor da. Lukas da. Tigrinid lancer ti usan ka nakwada. Nan. Kita et man numakali sila pa Alpas ti ani dawal. Timtak ti maysa ka di motor. Pumalbalis na panan. Sige. Bala ampay tigrinid lancer ta iso ti usan Ada na punta na kakadwata nyo, di mas abang ka dawal. Dagiti anak ti pating. Lukas da. Tira manan ti may salugan. Kaya dawal. Bintak daan na. Awanan dagiti kalaban. Wanak taumat. Ang dagiti kakadwa tayo, arayatan tayo. Itaagam tayo no mano tinasubkatan kadakwada. Siya kilukuan da niya kandida. Kariya kari. Wan, purno ka sa pula kinto nagkampanyak manan. Ngam ad-ada ka sa pulan nakpara iti negosyo na. Nakalapukaw ko tintalaw dagiti pirata alugan ko iti baybay. Milyones ti bayad na niya. Sana mabalin na kastalatan. Nuadda pukaw na. Awanan bibiyang ko. Banan ni Jonas iha. Agyaman at nagkinawadan kayong matlangan. Saan pa, papa? Anya? Nasaan nga isutin mo na ngay mawag kanya? Nung ka, asyak ti umawag kan kuana. Ha? Laglagi pa na, nakautang kanya, iti utang anay baganakam. Ano saan siguro aga po kanyak nabayagan na din maga? Malala. Sa atin na dati pagsaritaan da. Kahit kumatandagin na, tanot palikot ko. May papan matigan niya, papa. May baban ka ni Candida. Ah? Ah, Ada parikot jo, ganito niya kandi. saan nga iso? Dagiti kailyan tayo ti kunakuma. Nang runa, kadagiti kalaban ko, di politika. Malapanawang ka niya. Anak ti pagkang kapakas. Dandanin may kaglistikila ka. Kasana mo dawal. Dito tayo na itabon, tido kakadwa tayo anapaltugan. Anya ko babay. Nasapol na may tabon da. Yung tibuling tayo latan iti baybay. Kat pagbibingayan dagitikan. Tibangkay da. Awagam ko man ni Madam Candida, no, at the signal, iti dati nga isla. Tayo pagkaamom, tinapasamak ka na tayo. Wen, ada sa kakundakan barang na da signal ti silpon. Sige nga, Rod. Agkali kami iti pakitabunan da. Wen. Wan gayam. Anya nga iti plano ita. Agyan tayo pa ilang iti na itong isla. Padasin tayo matimang lawlaw. Mga no, indak nirda dito iti lugan ni Mayor Solomon. Palag ko na, kawanin dahi jahe dawal. Yung masapol na tabirugan tayo, taday tatibili ni Madam Candida. Ngam kasanon, no, adamanan matay ka na tayo.
Anya? Sigurado nga agsawar ita, dagiti kakadwa, dagiti dua din motor abang ka. At pinalinad tayo. Makamuridan. Oray kat ado pa'y matibala tayo. Anyat na pasamak ako ng idirabi ito niyan. Ay sus, Senyorito Jonas! Dandani tayo naglamay. Anya? Apay? Sino ko matilamayan tayo? Ni Madam Anya ka ditay nga ibagbagam to niyang? Iko, sir. Nagpungpungtot ni Madam Idirabi. Idi kwan, marigatan magtan nga umangas. Anya? Apay ngamin? Anyat nagpungtutan na. Ni kano, Mayor Solomon. Apay ni Mayor Solomon? Amok pa yan, sir. Ang mga lugar aram, Anya? Ay, kwa. Saan ko nga mo? Tinasaya at senyorito. Damagan nyo laangan ni Madam. Anya di ibagbaga nito niyang mami. Dandani kayo kano na atake idirabi eh. Karamba! Labid akatulong dayaton yang. Kapungtot yung kano ni Mayor Solomon. Ay, no kaano ang nagkapya kami kin ni Monique. Da kayon samot ti sumublat. Awan day chay. Adalang na ibaga na adyak na gustuan. Kwa mami. Podno ka dito imbaga nito niyang. Agar aram kada kayo ni Mayor Solomon. Adiya? Karamba! Ayan day jaton yang tatong patungpak. Relax kayo lang, mami. Sige. Ang mga numaatake kayo manan. Anya, ay jak pa'y kayat tibatay. Tasadak pa'y ana umaga ang bipiyag. Sa dino nga tan tinakadantanunan tanawal. Awan nga tati signal iti ayan ta. Tawan mo't lang awang nan. Siyak man ti magpatas ang mga awag kadkwada. Masapul ang mabirukan na tilan siya ni Mayor Solomon. No dinan kayat nga awatan pilang. Uray kaskasano. Mapasublik kinanto iti ipayat ko kadkwada. Oh, ayan nga tantatawol. Ti cellphone ko. Itawol ti umawawag. Hello, Tawol! Adat madamag. Ano, madam? Makaparagsak at makapalatingin. Aniya. Anya ka dito kaya yung una. Di makaparagsak kung no makapalatingin. Di ba kaparagsak? Apay, nasarakan yun, tinahidyak alan siya ni Mayor Solomon. Dahil ka diti makaparagsak, adamag ako na, Tawol. Saan, madam? At dadwa di motor abang ka nagiti kalaban kini napamatak na eh. Kasta, agod! Agkat di ko na makapaladingit, adamag. Ano ba ito na tayo ka nagiti kakatwami? Kanidwa tinasukatan, madam. Karamba! Sa dinugarutan kaya nyo ita? Kanakalpas mi ngayon tapon nagitidwa kakatwami, madam. Aniya. San mi nga mo no kano di suplimi. Sa san mi ngayon tapon nita. Kawan na mapungsutan. Karamba! Ada kami ita itis lakang laluyan. Ayan di arabidan nyo dita. Tadasan mi dagsawar. Parang at masarakan mi pagdasinan ni Tilansa ni Mayor Solomon. Oh, nagdakkel a perwisyo da ito yan. Basta, uray mabirukan nyo. Saan na nakayat nga awatan? Bayatan wano sukatak ka no talaga. No bayadan niyo inusukatan yung tumadaan. Sandal na birukan, madam. Ituloy yung lata birukan. Tauray isulat pagsubutak. Kukwak tulatan. Ngam di marikot. Mabirukan mi pera. Ken kasanon no maibos ka pimentan. Asinon do ba hindi mabati ataw yo. Karamba! Alala! Padasan nyo pa iti agsawar. Uray maibos kayo amin! Di kayo sumardang! Bye! Karamba! Maatake ang nukastoy lang anagado ti parikot! Oh, pagtakas matan ti abo tayo, Tawol. Nadigto tagitikas kain ng bagada. Lapat patagpagid din ti lansangam da tayo. Iso nga ron ngagpampanonotak. Kat, anya ti pampananotam? Ura sa nakalugsawak. Siya ti mangibulgar iti buyok ni Donya Kandig da atarok. Anya, Wen, iso asan na siya, itang sidan na. may turod mo nga ibagadatangan ko na. Wen,
Karamba ako na. Awagak manan kat day tati bagak. Naimbaglangan tanda signal dito oy, kat maawagak. Dapat ang awag mo. Hindi Dawal man. Hello, Dawal! Nagyamanak, nakontak kayo ba, madam? Anya ti pagam. Kalkalpas miya nagsasarita ka na giti kakadwak, madam. Anya ti nagsasarita nyo. Imbaga yung ituloy milatatag biro. Oray maipos kami. Karamba! Pagnubatin pagak! Kaya nasawan. Nawanan patagdi ka na kayo, madam. Anya? Dapat patagpaintilan sa na kami at tayo. Panagasan miya kaya ta mapasama ka na kami. Sukiran na ko, Dawal! Sa tingidag, madam. Agsupli kami dita. Kung saan kami ngagbiro. Saan miya kaya ti matay, winumaybos. Aniya? Agsupli kami kung saan kami ngagreport ka na kayo, madam. Karamba! Talaga ka nang ba, madam? Agdiretso kami, iti quarters na kiti polis. Tayo surin termin na kitarabas ken bala. Ket ibulgar mi matan timading arami ninyo. Hello! Karamba! Saan ang mabaling nga arambidan dati kasta? Di ba kat mabalod ako? Karamba! Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Bilibak kang ka, Dawal. Talaga may bagay kin katinagan mo, Dawal. Tanadawal ka. Naiturad mo, anay baga kritikas jay kin ni madam. Sana sakti karkaritin na tarok. Amok ti balimod na. Ti dagas nga rami na. Ang apay nga nidap mo ti cellphone mo. Bayam. Amok ka mariribukan na dyan o di nakmakontak. Anyang arudan ti aramidan tayo ita. Nawan. Ingkay kitag kalap. Tadapulutan tayo. At dan sapay matay balon tayo nga arak. Naginom tayo kiti. Ha? Saan tayo nagbirok? Saanan? Bayam dita. Sige Inton madamdama. Iyon ko ti silbon ko. Kat urayag ti awag ni Doña Candida. Anyang ti plano, Dawal? Dito'y tayo may lang isla. Bayam nga kamugaw na yabakan. Saan kayo matanapan ni Gio opisina yung mama? Yan kasla maburiburan kayo launay. Kwa. Awan da ito'y iho. Di nagpakadanagan. Ano maditirik na yo? Sakpay lang ti sumrak mama. Aginana kayo. Alaman garot iho. Siguro talaga ka sa pulak ti na. Ay. Ta kayong ngamin mama. Noanya pay lang ti pakaringguran nyo. Kat nagbak nang tayo ngarudan. Para kan kada kito'y Jonas, iho. Sige, sika man lang arudan ti mapan ay opisina. Agin na kilabasit. Napanan ni Jonas si opisina. Papadak mat iti bodega. Takasaritak na kitinabatbati at tao kijay. Ay, patasak manan nga awagan ni Dagol inton madamdama. Sinalpag tayo dyan, Dawal. Paiturod na ko na pangkaan. Sana mabali na makadanon ka nagiti masik na delegal a negosyok. Pasal itak lakit eh. Basta plano ko mamat ito maray a mayor. Kalkalapa na nak ni Mayor Solomon kay. So, da kami man ti agbalupal iti politika. Pumanaw kayo ka din, madam? Kita lang arudan na nakarubuatak. Kuwan, madam. Na kayo pa'y lang kiniloy sa timakamo dito'y balay, ha? Uwan, madam. Awan parikot. Saan mat ato maray to'y mansyon niyaw? Tunyang! Kuwa. Santa ko kilawan istay mulagata nakastabatam. Maminsan pa'y agdiso di tangagamon, tiba. Saanin, madam? Panawan kayo pa dito'y. Saan ka pa'y pumanaw? Tadda pa'y ibilin ko kan ka!
Hello? Sa dino tayan mo, Jonas? Ada, dito yung opisina ni Mami. Apay ka di? Maburi nga kami dito balay. Pasyaran ka kuma? Mabalin ko, Mamat. Ado ti asikaswag. Sana makaumay ni Mama. Matmati ka no tirik nana. Apay, andyan to masama kan tita Candida. Kimaro ka no ti high blood na. Gapukin ni Mayor. Anya? Gapo ka ni Papa? Anyag na pasamak? Tigon ka ni Mami. At ka no na ibagan ni Mayor. Itday kay. Naluksaw sa. Ay, damagak man ka ni Papa? Taanan. Bayam ngay soda mat timang resort. Ti sandaan at kinawatan. Anya? Santa lang mo. Amang ano personal kit di matabanag. Personal? Anya ko mamuta personal? Personal nga rod. Amom latan. Ay, uwanan niya? Hello, iya. Nakawag ka man. Kaputa, pampanonood ka na ibaga kanya kita ni Jonas, Papa. Oh, anya na ita nga bagana. Anda ka no saan nyo nagkinaawatan kanto niya kandida? Ang peso ka di, Papa? Anya? Sumpatan niyo ti sanudsod ko. Nawawan, wan nga agpaiso. Damot nagiti bambanag asan mi apagkinawatan. Ay nga saan kami akas ka na kayo ken Jonas? Agpimpin na uyo. No daman pagsusikan mi ken Donya Candida. Anya nga minti saan nyo nagkinaawatan kini Donya Candida? Saan mo nasalsudan? Tawan tumot lang ti may tulong mo. Anyati ko na, kulas. Saan pa kay awag ni Dawal, kandagiti kakadwa na kada kayo? Saan ba, madam? Uray siyak nga ron. Saan pa kay awag? Kaya dinaudi pa nagsarita min, tinaudi ay awag na kanyak. Siguro kat nagpauyo wano giburay tinay ibagak kadakwan. Dawal, isa tayong mawawag kanyak. At mo ito cellphone, tasya kimakisarita kadkwan Hello? Nakayawa na ti patagmi ka na kayo, madam. Di yun mauray. Nagsabli kami, di na hideout. Talaga ka di aging mura kayo itinaibagak kada kayo. Kabota ka sa dapat patagpayan ka na kayo na ibirukan mi. Gamda kami at tao yung madam. Nakaluksaw kami arin. Karamba! No saan kayo agsubli dito hideout? Sa di nung ti pagdiretsuan nyo, no tumakdang kayo ani po ti tatao. Iti kwerpo ti pulisya, madam. Ani? Ewan, madam. Kati pulong mi kadagiti pulis. Dagiti pati kararapi ninyo. Tikinatakas nyo. Ani? Ha! Tangadadail ka din ti ulo yun. Di yung kadi ambo, gauray da kayo kat mabalot, no kas pagarigan tamabuan dagiti otoridad, dagiti kinatakas tayo. Sana bali mabalot kami kutan, madam. Basta mabalot kayo, man. Ania? Ay, saan? Di yung aramidan ti agipulo. Sige, tumaktang kayo latan. Saan yun nga ituloy abirukan ti Jaski Alansya ni Don Solomon? No isa't pagtautan tinakarkaro a problema, iti nagpapaitan tayo. Hello, Donya Candida. Ada ka din napintas, ngay bagam kanyak di mawag ka. Ada, Mayor. Oh! Ibagam nga rudan, di nakpaggagaran. Di mo ba'y bayagan no good news, di bagam. Napirma kon ti Cheke apang bayad ko iti na hijack Alansya. Anya? Agpaiso, Donya Candida? Wan! Isunga kita tayo dapat lang. Dapat tumaitan ko ka ti Cheke. Sige. Ibagam no sa dino ti pagkitaan da. Kat namnamaam nga umaya ka dagos. Nga mabidlan. Masaludsod ko man. Ada ka di inso ko dagiti pasurod mo. Iti birbirukan nyo. Awan! Nagnaumada namang birbir. So tumaktak. Kasta ka di. Nabayag damot nga mina namang birbirok. Kinamin dua pa inadaras, anay pasungal-ngal da itirangan. Gapulang hindi pa nagbirbirok na. Wan garo, Dabigo. Iso tumaktak na. Iso, napanunot mo, abayadam langan. Wan! Tapno saan ka nagumura kanya?
Mayor Solomon. Ang yaman aglaw na Doña Candida. Papa ninyo? Rumuarag, tada na patag akamiting ko. Sumurota. Aniya? Ay, sana mabalin niya. Apay asan ang mabalin? Wano, ada ka di saan nyo kahit ama-amwa? Apagsaritaan nyo, iti kamiting nyo, iso adiyo kahit sumurota. Na, ano saan niya? Wes, no awan mo't latilimliman dyo kanyak, sumurota ka na kayo. Saanan, tadi ka pa'y nakasukat kit mapanakon. Uray kastoy kulatan, saan ako nagsukat, nagdigo sakmat. Saan kan nga umay kunak? Maburi-bura na karo dito'y balay. Ado, ti mabalin mo nga ramidan, tapno saan ka maburing ako nam. Sige, mapanakon. Napanan? Talaga, di nakayat ni surot ni Papa. Kamu dyan na. Timakdang tayo madlangan. Wen dawal. Anyang arat ti pagluganan tayo nga agsubli dihay daw. Hawagak ni madam. Tamang ibaon ito may mangsukon kada tayo. Awagam nga rodan atawal. Mawait lang. Ni madam. Hello, madam. Nakasaglag kay ka din kita pantalan, tawon. Wen madam, itay pay. Di tayo lagtagarot. Na magipauna kiti umay mangsukon kada kayo. Wen madam, wen madam. Siguro ka umanay kay mat na iti close pan ngayon. Jay, dolat na ba na po raw? Titidyo pagluganan mi, madam. Sige. No iso ti kaligagom yo. Iso, ibarami, tawon. Areglado, madam. Tanyang, malamanan. Tandaning ti oras sa panag-time out ko di ti mansyon. Ay, Luisa, di ka kati mabambanap. Akanayon aminalam kang agawit. Sakan tumanan sa paan ti agbiyahe nga umay dito yung mansyon. Narawama kun. Ni Senyorito Donas. Isunday din tang Luisa. Ni, isumat nga pa iso. Tanyang. Apay nga dakay di terwar. Bueno, paspasong nga dandak. Ay, saan, senyorito? Nga po nalpas may amin nga ubrami kini Eloisa. Kay muwar kami ang nagsarsarita. Kasta nagpay sa senyorito. Pangururay kiti oras sa panag-time out ko. Kan pambarak mat ka namang pasungat kini tatang ko nga umay mangsukon kanya. Di magasa kita ije balayo, Eloisa. Kat kinasarsarita ti tatang mo. Ha? Anyat nagsaritaan niyo, senyorito? Kunak, saan na kan asukunan? Tasya kung timangitulod kan ka. Allah, senyorito, nakababayin mo't kada kayo. Didak ko man pagtaktakan iti oras. Baka kunkunam laday tayo, Loisa. Ngam kaay ayaw mo't nga umay nakaitulod ni senyorito di balayaw. Sumardang ka man ton yan, nakababain. Gusto daytan, ang mga aga pa kayo pa'y. Pasensya amlatan nito niyang Eloisa. Talaga alabid. Uray ko manog, paiso tibagbagana. Ngam saan mo't senyorito? Agpay suman. Wano saan? Basta. Itulnog kayo di pagtangan niyo, Eloisa. Talaga nga intulod ni senyorito Jonas ni Eloisa iti balayda. Anya nga tinaknakan ni senyorito. Taapay ak kinalikagom na nga intulod ni Eloisa iti balayda. Ti cellphone ko agriring. Sino nga tamot na iti umawawang? Hello? Hello, Tonyang? Senyorita Monique. Anya ti ibagayo taapay nga inawagan da. Ni Jonas yung awaga kita Nung sana sumungsungpat. Isaan na panunod kang awagan. Anya ka diti, ibagayo ko makin ni senyorito, senyorita. At pakuyog ako tamapan na kini Santa Monica. Mga naka kami ni Tibunyang. Anya? Ikat, apay ani senyorito ti kayat yung amang kuyog kada kayaw. Isungar ti kayat yung akadwat. Apay ayada magapailan. Ha? Awan, senyorita. Itad mo kayo ano ti cellphone mo, takasarita. Ikwa, senyorita. Anya akwa? Ala na, itad mo kayo ano ti cellphone mo, takasarita. Sorry, senyorita.
Awan ita ni Senyorito Jonas dito'y mansyong. Anya? Napanan na? Kuha, Senyorita. Apay adi kagsao. Kunak sa dino tinapanan na. Baka nga ta, anapan na intulog ni Eloisa, hindi balayda. Hello, Tonyang. Dagdagan na. Ada ka bailan kita? Hello, Senyorita. Wow, dengdenggang kayo. Apay nga rod adi ka sumungbat. Sa dino tinapanan ni Jonas. Apay, akas na di ka makasao, napanan ni Jonas ko na. Napan na intulog ni Eloisa iti balayda, senyorita. Anya? Intulog na ni Eloisa? Kasta ti kapatid na di apa na makatulong iti amo yun, Tonya? Siguro kat maasyan mat ni senyorito kini ama ipe. Ang kanayin nga umay mang sundo kini Eloisa, senyorita. Isus gabu na anapan na intulog. At naman na nakayat ko makasarita na diyan, Jonas. Gapo iti naramid na, Tonya. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Ang yaman na, tayo di kamao dyan na. Nabayada mo't lang ang tilansa, ngayon taray dagiti pirata. Wala. Tama nga no, ang mauyong ka no jak mabayadan tiladjam, amigo. Anya? Sapay la kuma, tagbaling tamanen anasaya at ititungkal may sami. Sigod mo at nasaya talada, amiga. Saan kan nga agin ko kunapay, Mayor? Ah, Tamariknak matkat, iti panakilangan mo kanya. Iti panangibaybayag ko abayadan, iti napukaw alanjam. Saan kumaday dati pagsaritaan ta? Tinapatag, kit na bayad namon. Kit namnama ang agsublin ti sigo na panakilangan ko ka. Doon niya kandida, amiga. Senyorito, agsipngatan. Agawid kayo, tamang ano. Sumangpotan ni Mama yung mansyon kat makita na nga awan kayo. Man ano ko ma, Eloisa? Nakababay nga rod kin ni Madam. Kasla, napatagak unay kada kayo, iti umayo panangitulod kanyak, titi balay. Saan ko maaday tati panunutan? Samip nga ito, senyorito. Pasang patakpay nga umuna ni tatang mo. Sakto agawid. Anya? Marabyan lakit din ni tatang ka na pa nagpasada. Basta, urayak ni tatang mo, Eloisa. Munikiha. Sipod simbang petakad na kami suot kan. At da ka di manan saan mo nagustuhan. Talagang handa, Papa. Anya manan. Numuna ta nakatatindog na subsub mo. Kurang na lang masilwan. Ni namin Jonas, Papa. Apay manan ni Jonas. Agasam, itulod na kano ni Eloy sa babaunan, iji balayda. Niya. Man ano kuma. Naintulod na igimalayda. Papa, ada ngamin madmadlaw ko. Kas na importante launay da dyan nga Eloy sa akin ni Jonas. Pagkunam. Gapo tayo saksakit na launay, Papa. No daduma, napatpatig pa hinday jay at chimay. Ngam siya ka na sinadagahiyam na. Saan ba't nga ta? Pudno ti bagbagak, Papa. Iso akayat ko ang makasalita ni Jonas. Da kayo gaya man, Madam. Apay ka sa nasintot ka nakasita kanya ha, Tonyang. Kuha, Madam. Saan, Mad? Wen gaya, ni senyorito. Sa dino ti ayan na. Ayabang banda na magakarikwada. Ha? Kuha, Madam. Alan Ayabam ni Jonas, daday bagakkan ko na. Dalasam! Uun, Madam. Nalawag tinangag ka. Katanya pa yung arod urayam. Mapanak ka na! Awan ni Senyorito Jonas, Madam. Itay pa'y arimwar. Anya, sa dino tinapanan na. Sumipngatan. Yung matatipag ka. Tonyang! Pagdamdamagan ka.
Napanan ni Jonas, ha? Napan na intulod ni Eloisa ijay balay ta, madam. Jakman amukan ko na, kadi matlasang ang putang. Anya. Itian niya kumaga po ngayon tulad na dayja katulong. Ang damot ni Ipe nga mana nga umay mangsukon. Isun to ti pangibagaan nyo dayta intun sumangpat, madam. Oh. Asaan ko amasong batan dayta? Narabyan ako nga agawit. Gapot pa nang uray ko itay kini amay pe. Ni Mami. Hello, Mami. Apay, tita balay da Eloisa, ti pangrabyam. Ha? Amo yung nga intulog ka ni Eloisa? Imbaga nito dyan. Naibaga na nga itulod mo ka no ni Eloisa. Ha? On the way akon, Mami. Agawid akon. Jonas. Hadyaga po nga intulod mo ti tagabot tayo. Iti balay da. Kwa, Mami. Masyanak namin kini amay pe. Sigurado ka. Day talang di raso, iho. Ha? Ne, apaya kaslada pa nagdwa-dwayo, Mami. Magmadlaw ko nga bin na kasla na si nag-unay tiriknap kini Eloisa. Mami? Laglagi pa, iho. May sala nga katulong dayjay nga Eloisa. Kat pulos asan daw mabaling nga agtagkob ti pino kan sabsabo. Sige, Mami. Tagman maneho ak. Bye. Ala, senyorito, imbak to sinmangpot kayo. Akong ungot ni mami yo, gapot pa nang itulod yung kini Eloisa ijay balay ta. Apay, awan mo't dakas na no itulod ka ni Eloisa? Ay, senyorito, itulod dak tumamot nga ron ijay balay ito nagday opa. Anya? Apay, kano kang ag-day off? Siguro inton lawas na. Ay, kwa, ton yang. Jakton masango. Busy akton. Anya? Kan, di ka man umapal iti inaramid ko? Kan ulitat, saan adakas ti inaramid ko ton yang? Para kada kayo, kat awan dakas na, senyorito. Saan anasaya para kini mami miti inaramid yaw. Ay, nabanugag. Kan nalpas kami na nagsarita kin ni Mami. Sige. Apana ko dito silid ko. Ani, makadigdigos akon. Napan? Anya nga tag inagkikyatan mi kini Eloisa. Apay anagkadkad ita nga ibagak nga itulog naktumot ijay balay into na agday upa. Hello, Monique, iha. Nakaawag ka man? Napunta kayo ko damagan na nakasangpatan ni Jonas sa tabalayo, tita. Adan, kasangsangpat na laang iha. Aguray ka. Amom ka di nga ada na panan ni Jonas. Among tita, pay mawag ka kita'y malap. Kat na ibaga kanyak nito niya, hanapan ni tulad ni Jonas si katulong yo. Dahita nga rin ti paghay-hay blada kita'y sumangpat dito yung mansyon. Agasam, kaskat la na kay importante una yan dahil nga Eloisa, iti anak ko. Basta mo din naglakukan ko na, tita. Isa kaya't ko makasarita ni Jonas. Damagakin ko na, no, may anasi ti gunay tirik na ni Eloisa. Sige, umay ka, iha. Tagsarita kayo, iti anak ko. On the way akon nga may dita mansyon yo, tita. Asidek akon. Sige, agandad ka, iha. Tunyang, dapanan ni Jonas. Ade iti biranda iti likod ti balay, madam. Tayo tayo nakadigos kat nagdiretso ijay. Apay ka de? Apan mo ibaga nga da umay asa nga ilin na. Sino ti umay asa nga ili ni senyorito, madam? Di mo di, ada ka no ibaga na. Anya ti ibaga na kini senyorito? Saan kan gagsaludsod pay? Ibabaon ka? Sakit ti pagsaludsod apon. Alan, mapankan! Ay, uwan, madam. Nako. Senyorito! Senyorito! Tonyang. Anya ti bagam? Sumagkakanon senyorito. Ano ada umay asa nga ilin. Ha?
Sino ti sa nga ilik? Ni kano senyorita mo ni. Ha? Adadimitang alugan. Mga no ni Munik de Jayan. Ni, jay lugan ni senyorita mo ni kaya nagsargang iti arbayan, senyorita. Wan ngag peso. Dayjay. Dim sa agan ni Munik. Anya nga tati umay naman nin ibaga. Munik. Rabin. Imay kapailaan. Gapot na na pati nga ibagakan ka, Jonas. Kan, importante matidamagag, isong ang maya. Anya ti ibagam. Umuno na ako mahal sa lutsod. Mabalin? Mabalin latta. Anya aya ti damagam. Kasano ti kina-importante kan ka ni Eloisa? Ha? Ne, anya mat day ta sa ludsod mo? Oh, apay kasamarigatan ka amang sumbat. Idinto ta simple lang na sa lutsod. Diyak ngamin maawatan. No apay damdamagam. No kasano ti kina-importante kanyak ni Eloisa. Dinamag ko ti kasjay, tamakita kan magpatlaw ko na asidad unay tiriknam kan ni Eloisa. Munik. Agasam, may salang nga babaunan. Ngam nagtaktak ka pa Nagdadahal ka pa iti oras, anang itulod kan ko ang aking ganay di balayta. Ay, jak maawatan titigtignay mo, Jonas. Awan mo ti mo kadakas na no itulod ko man ni Eloisa, Munik. Sigod mat. Umay suksukunan ni tatang na, dito'y mansyon niyo. Masyanak nga rod kin ni ama ipe. Iti kanayon na pa ng sukon kin ni Eloisa dito yung mansyon. Asi ka dilang kay Mariklik na, no? At dapay sa balya kay papanan na. Ha, Jonas? Hilotong yan. Rabin, mapangimawag ka pa lang. Kakayat ko nga ibagatag iti pasamak dito yung mansyon. Ipot nagawit ka dita pala yung Eloisa. Apay, anyat na pasamak dita mansyon. Imawag ni senyorita mo ni. At dinamag na kanyak ni senyorito. Anya? Kaya't ko mga ibaga itay ng awan ni senyorito dito yung mansyon. Kapag panangitulod na ka dita balayaw. Napilitan na. No, kasta. Naaman na ti panangitulod kanyat ni senyorito dito yung balay? Wan, Eloisa. Kat saan lang nga isutin, nakaamaw. Pati ni Doña Candida nga amo ta. Amo na pa yung tipanangitulod na kin ka ni senyorito dita balayaw. Anya? Nakababain. Ang mga na'y pag-arop na importante ang unay ka ni senyorito. Talaga akas ta itat ibagbagata. Iso nga imay ni senyorita munik dito yung mansyon. Kat kinasarita na ni senyorito Jonas. Anya? Ni Doña Candida, nagungot ka di? Agungungot ni Madam anang sidir kini senyorito itay simbang pot. Anya? Wan, Eloisa. Iso asigurado, asikamat ti isublat na ita akasarita indon bigat. So nga, agsagaan na kalaangan, Eloisa. Tonyan? Papa? Itaban pa yan sa baka bimango na nagkapi. Awan papata. Sana kami na nakaturong kiti Rabi. Anya tisan mo ang nakaturugan. Di, jak makaklon, arason. No apay ngayon tulad ni Jonas ni Eloisa niya balay dahil di malam. Aniya? Mapiktaran ka kapulang iti data. Wan papa. Oh, tanya ko matpakapiktaram, itindutawan mo't relasyon nyo kan Jonas. Awan nagpaiso ti relasyon mi papa. Namnasingad kami ngagkaya. Oray pay. Masahir tirik na akno dadto ma. Gaputan dapat patag pa yun na dyan Eloisa ngam siyak. Awan pakibiyangam no kastaman bilang. Teko na kon, awan relasyon nyo. Iso nga awan karbengam. Iso adi ka kumagbalin nga overacting mo na. Kababain ka, anak ka pa imot nga ron ti mayor, maawatam ha. Apay nga awan mo't langan. Magkakaroon akong amagsarita ka kuan. Mami, bigbigat. Ngam, ada kayo dito, ha? Ada paspasunga dakiho. Sino, mami? Ni Eloisa. Ha? Anya ti ibagayo kun ko, ana? Damagag man, na niya timpakpakan na ka. Tapay nakas asinig unay tirik na kan kuan. At dan samot na ipakan na kan kapang pamo, iho. Anya?
Ang gusto kan samat kan kuana, Jonas. Saan ko ang mawatan ti ibagbagayo, mami? Anya nga ag gusto? Agin titiab mo kapay lang. Anya kalakit din aya. Idiretso yung amin, no anya ti kayat yung nga ibaga, mami. Ada ka di panagayat mo kin ni Eloisa, Jonas. Anya? Sumumbat ka! Diya kayatan tagpalikaw-likaw pa eh. Sumumbat ka iti diretso, iti saludsod ko kan ka. Awan, mami. Sigurado ka? Anya mo tanda kita sa ludsod yung kanya? Gaputan na bayagan na maburburtsa anak ka dagititiktignay mo. Kano ba ipapan kin ni Eloisa ti pagsasarita? Concern ka launay. Adan ni Iloy sa mami. Isardang tanda ito apagsaritaan. Taamangan no mangag na. Kat ibaga na apagsarsaritaan ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ayan na nga tan, di checking invite kanyak ni Dunya kanida. Dito'y matiam mo ka ng itulinak ngem. Apay ngawan matan. Papa? Apay? Ada birbiro kanyo kadagita nakakupi na badbado yo? Ada berbero kag. Dita ayan nagiti nakapagpan na bado yo? Tulungan kayo magsapol. Anya. Saran, siyaklatan. Aday wanak. Sana mabalin na mamon na checking invite kanyak ni Dunya kanida. Papa, ibagayo ko ma. Tapno matulungan kayo ngagbiro. Di ka ka di makawawat iti sao. Kunak mat asyaklatan di mang biro. Dito ka dito birbiro kanyo, Papa? Ne, daking ka? Nakita kita swelo. Isungain dulin ko. Muti ka ron. Itid ko kada kayo dito at chekem. Sungbatan niyo pa iti saludsod ko kada kayo. Anya ti saludsudam. Ningamin doon niya kandidati nakapirma iti dito at cheke, Papa. Kati pa kariribukak. Apay nga da cheke, akas ti kadakkel na hagatad ang nagapukan ko, ana. Agwa! Anya nga dati sungbat ko. Papa, yak ba't garod mamati? Ang nakautang kada kayo, kat nagbayad ko may ti utang. Amumpat, no kasano ti kinabaknang da. Di mon pagsakitan ti ulo na ita. Mutikit din. Tayo nakipasukatan ni bangko wino ideposito. Senyorito, di ba't ata itayan na Eloisa? Wanto niyang. Agsarsarita da pailaan kin ni mami di tarwar. Anya? Ay, una yun apaot ti panagsarsarita da, senyorita. Diya ka mo man kin ni mami. No apay ngamin. Nga asidag tirik na kin ni Eloisa. Kunak tumat ngamin idi kada kayo, senyorito. Asaan nyo nga itultulod ni Eloisa ije balayda? Ita, agprobleman ti gayam ko. Awan mo tidakas na to niyang. Wan, awan ti dakas na kada kayo. Nga maditi epekto na kini madam ti inarami diyaw. Wanto niyang. Podnot ako na. Maditi ipikto na. Awan mat ngamin ti pudnuti. Te anya. Apaya di mo ituloy to niyang. Saan? Nakababain. Ang mga nuka umutak. Ibagam na anya ti kayat mga ibaga to niyang. Ad-ada nga agungutak. No di mo ibaga. Senyorito. Ibagam mo. Saan mo nga matultuloy itay nga ibagam. Saan nga taapod no ti atap ni mami yo, senyorito? Nga adap panagayat yo kini Eloisa? Tonyang. Tanyang! Umay ka man ditoy! Ni madam, pukpukawan nak senyorito. Saanan anas ka na sungbatan nyo ti saludsod ko. Sige, dita kayo! Tanyang! Nagasat ka, Tonyang. Ta inayaban na ka ni mami. Ta sigurado. Akaungot ka kumaitayan. Hello, Eloisa. Apay nga yung mawag ka? Ada ko makayat ko nga ibaga. Sapsapaan nyo kumatiw may mangsukon kanya kinton malam. Nay, apay?
Ang mga ni Senyorito Jonas tumanan ti mangitulod kanyak dita balay no maladaw kay mang sukon kanyak. Agungat tumanan ni madam. Sana kayak ni baka ni Papa Rason. Do apay nga inika ni Doña Candida iti milyones. Anya nga tanong damag ka ni Jonas. Parang nga ata mo na may papan iti detsi at transaksyon da papakan ti inana. Wakak. Parang nga da palawag na. Mapurpurtsyahan na ka talaga may papan iti nakita ka check eh. Manayisyo ka ni Papa. Anaggapo ka ni Doña Candida. Sang-sangpat yun lang itay dito yung mansyon ng kasla. Rantayo man ang dirumor na nakarubwat kayo, madam. Ada papanak. Ay, isa din na, madam. Karamba! Apa damdamagang pailaan? Apay, sumurot ka. Awan, madam. Adala ko madamagag kada kayaw no mabalay. Anya da ita. Nabayagan adimi makitkita kini Eloisa ni Dawal dito yung mansyon. Inikat yung ka din a driver bodyguard yun, madam. Ay kwa. Saan to dyan? Apay narod adimot umayan dito yung mansyon. Narumor kayo kat nimot po kati kanayonan amang idradrive kada kayaw. Nagbakasyon nga min ni Dawol. Kasta ka di, madam? Wan, hindi nakmantaktakan ni papanak. Sige, bapadakon. Baka mo kayon kin ni Eloisa kadagiti trabaho yun dito yung mansyon, ha? Ay, uwan, madam. Ay, biyag. No, daduma. Adu, dagiti pakaburbur tsaak iti amo may. Jakla ibagbagak ni Eloisa. Hey, Monique. Anya nga tati ibagana? Hello? Jonas! Agyaman ako sinumbatan madagos na awag ko. Apay. Adda ka ti ibagam? Ada ko madamagak. Isungay nawagan ka. Anya dayta? Among kagitinyesyon ni Mami Macheke ka ni Papa? Ni, saan mat, Monique? Ang apay. Mano ti amount dayjay? Talaga, dakalagatad. Anya? Awan mo mo kabinayadan ni Mami kin ni Papa. Sika, ada ka di amo nga utang ni Mamang mo kin ni Papang ko? Awan mo ti amok, Monique. Ngambay am. Agda magagtuman kin ni Mami. May papan itikon ko nam at cheque. Ay, ulimag kayon. Ulimag. Sinarungkaran na tayo tiyamo tayo. Apay nga umariwawa kayo na makita da ka. Anya ka di mananti bagayo ka na kami, madam. Imbayak. Takayat ko nga yaban manan ni Dawol ije mansyon. Pasubliyan da ka di manan di mansyon, madam. Wan! Damdamagan na ka nito niyang. Mailiw sa una yun kan ka. Tuwapay kat nga binati mo matlarmadan. Awan pa iti panunod ko, ti makikayam, wino, mga sawa, madam. Kasta pa'y lati pagbagam kat lumakay ka. Apay! Bakla ka ka di. Bakla ka. Unay kayo, madam. Kaya't yung nga pinagbalindak met na makanawan yun, no may saka bakla. Amangan mo't kitinong pampamarang kalaga balalaki. Gamti kinapot nun kat miyembro ka mat kadagiti half-half akon kunada. Sir, madam. Kanya ka kisasawin ka bagat. Talaga malalaki iti makanawan nyo. No kaya't yung oray nakbagkilan ni Pugak. Amang drive itilukan nyo. Tapno may pagkita ka na kayo, ang malalaki ak. Jay mo't amum anak ko to nga saan nakakapailan ti bagbagam. Ala, may amon. Mabati akon kan ka. Amalalaki ka, Dawol. Eloisa, malumanon. Dandani ka manan agawid iti balayaw. Wan ba niyang? Dandani siguro ita ni tatang. Imbagak mat kan kuha na sapsapan na timang sukon kanya. Anya? Ay na Eloisa, uray masapa nga umay ni tatang mo, kat ti oras lata at time at mo ti masurot. Wan, amok. Nasaysayat na masapsapan ni tatang. Uray-urayan naktulatan. Talaga ang mabuting kansan nga itulod na kamanan ni senyorito Wan,
Sinirmunan nak ngamin ni Doña Candida. Gapo iti panangitulod kanyak ni Senyorito Jonas si Jabalay. Ay, Nay Luisa, hindi mo mula amo nga grabe ti panagungungod idi ni Mada. Idi na amuan na nga intulod na ka ni Senyorito, idi balayaw. Tsak kaya na maulit pa day Doña. Nakababain ka ni Madam. Kasla akmat la importante una yan kini Senyorito. Talagamat na importante ka kankwana? Nikla, saan mo ta? Di mo ilibag. Tamakita kan mapaliiw ko pa, Eloisa. Kamaudianan na. Nakasubliak man na ni Timansyon. Kitagyaman ka na kayo, madam. Awan tirong nga pagyamanam. Tas igod mo't asika ti driver bodyguard ko. Ala, umay kakit na ilokatan ti ritaw. Na bumabakot. Wan madam, mabit lang. Ay, welcome back to the Candida's Mansion, Dawal! Agpacharming ka manan kini dawal ton yang. Agsubli ka ito saan da ka kasapulan ditoy? Naungtan ka lagad nga ron, Donyang. Itakay man lamang! Nakasurong ni Madayo. Madam. Sino man nga taday ti umaw-awag kan aya. Imot gayang mayor. Anya nga tati bagada. Hello, Mayor! Agiya manak ta sinong badam ti awag ko, Donya Candida. Anda ka di baga? Nakawag ka ba, tabi ko? Ada kahit kung istoryahan kenga, agdismiss ta basit. Iso ngay mawagak. Nakwentong kotsero day ta. Awan panawin ko atong ngag-abi ko. Hore da kiti balay. Ado da kiti rumbang nga si kaswag apapapeles iti negosyo be. Saan, amiga? Tada ito'y kat may papan. Kikingaintan mo kanyak. Tapay! Panayon ang tibayan na idinaay siya kalansyam, amigo. Lukas naman bilang. Lading hitan. Nagtsak kayatan anayunan pa'y. Anya? Agpata talaga na perwisyo. Tanayramraman na nahagaw nagiti pirata, nagiti kontrabando ang karga na ijay alansyam. Nakadukan. Ngam awan pa'y pimudno ka nagitim bagam. Anyang artistorya magunam. Amay papani di cheke. Nakita ti anak ko, tingisyom, kanya ka cheke. Anya. Tapi nakita na. Idinto analima na transaksyon tanay jay. Nakita na iti suelo, tanaregreg ko. Ket gaputa nakita na, adakkel tigatan nga dayjay. Isong agdamdamag kanyak no anya dayjay. Di mo ko may pagpagkaabayan tilansyam anahay jak dayjay. Awan, ngam amo kadamagan nan tumanan kanyak no anya dayjay cheke. Anya gata tinapintas ni Rason. Ipagapsalatan na nakautang akan ka iti bilyones, amigo. Sala gid ya mamati no bilang kasta ti bagak. Tamo namat, no kasano ti kinadakkel ti kwarta mo indok kinabaknang mo. Kalpasan na pagparangan ta, nakautang ka kanyak, naka-imposible. Anya nga ron tinapintas kay Rason po, no agdamag tumanan kan ka ti anak mo. Dahil nga ron, ti barikot ko, no anya tinapintas ng rason ko kinimunik. Tapnosan nga gata piti dakas. Awan ti mapanunot ko nga isingasing para tinayda sa lunsod ti anak. So, makamo ka lang tanyag panunot iti Rason mo kinimunik. Alan, bye! Anya? Anya nga tati makagapo. Anang isyo ni Mami iti Chiki, aparakin ni Mayor Solomon. Eloisa! Itiblaan nakman iti nakalamlabis, Diyos, kasi pututo na kan mawawag. Wen, Madam? Nalpasan ni Mami. Nalpas na nakinasarita ti mawag. Pasit kag. Kat Eloisa! pagsalod-sudak ang may papan iti na ipagakanyak ni Monique. Narasan tiyag timpla! Wen, Madam? Mami? Apa iho? Aday bagap. Adda, Mami. Adda kung madamagag kada kayo. Anya day ta? Maipapan iti Chiki nga inyesyo kini Mayor Solomon. Apa iti may papaniti tayo jay? Nakita ni Monique. Kat na istorya na kanyak. Kunana adakkel ka no agatad.
Kakwa, iho. Anya day jay mami. Awan mat amo ka ginatang yung property. Kan lalo adi kayo mat siguro nakautang kan kwa na. Ta babak nang tayo mat. Iho, amumat abay sa ka na pagla na negosyante. Kansan nga amin na transaksyon ko, katrumbang nga ibagakan ka. Nga ilawlawag ko ka. Anya ti kahit yung asawan mami. Di pati mo ti may papan iti day at check. Tadakas ka di amwak mami. Kas dakon. May saa ka negosyante. Kat adamat nagitibamba nag-confidential a transaksyon ko. Asaan arumbang nga ibagak kiti asino ba? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mayatan! Naumos kong ti suwaba abuok ko. Kan nakasukatak pa yun iti bataw. Kanyan, itay ka pala dito sa ngwanan ti Sarminga. Kan, nagsukat kayo ti badom? Nagsukatak, Eloisa. Ala, nakalipstick ka pa yan. Pag nansamat ni atap ko, ha? Ay, anya ti atap mo, Eloisa? Agpapapansin kan samat kin ni Dawal. Anya? May apay nga mo. Saan? Saan apod na day ta, Eloisa? Si kamot, nilagda masasaom. Di gan makapaglibak. Di ka katigdanag, mawatan ka. Agpay so? Oh, makitam? Ang Diyos to tiyatap ko. Ay, saan? Nagbindot ka, Eloisa. Unay kat ngaminin na panakit kaglis ko din. Di kan makapaglibak ko nakmat. Hangam among to niyang. Sana nasayata kita na datay ababay ti umon amang ipakita iti motibo. Ha? Nga uray kurso na datay ti may sa lalaki. Isa, di mo ko maipadlaw a kurso na ni Dawal. Ha? Nakababain. Ni Monique. Hello? Hello, Jonas. Nakaawad Nakayat ko lang damagan nung nakasarita mo ni Mami. May panggapit inaibagat ka at tseke. Wan, nakasarita kon. Apay ka naman inisyo na ni Papa iti tseke. Di namat imbaga. Anya? Apay? Gapo, tamay sa kano ang negosyante. Kat adadag iti bambanag a confidential. May papan iti transaksyon. Juan, saan mo ta negosyante ni Papa? No di ka napaglanlayan nga politiko. Apay adi na ibaga. Doon niya day niya transaksyon. Ay, lipatan tanday dya panunutan. Ay, isupay apog problemahan ta. Makamudan. Sana bale, napintas mo tilin nangan tayo amin. Sige. Baliwan ta lang di topic ta. Anya nga rin ti pagsaritaan ta. Nasaysayat ko man, may ka dito'y balay. Nadito yung nagsarsarita, hindi personal. Dito ilatan cellphone. Sa bagay, yung maguray ka, awan ka dito malagip mo? Malagip nga niya. May papan kanyak. Lagipam ganya ti may papan kanyak. Lagipam, ganya ti may papan kanyak, tani, mangrugi manan adumagang ti panawan. Danda ni manan ti summer. Ay, awan malagip ko ang may papankin ka. Ito yung madani manan na panag-summer. Anya? Ay, wan gaya, matapapanak. O sige, ito na minsan lang nagsarita tamanan. Bye! Bye, Monique. Makapasuron mo't ni Jonas no dadtuma. Kunanakit din ngawan malagip na may papan kanya. Ngoroy palagip ko lang aruda na dandanin summer. Ay, talaga nalipatan nanti umadanin akasangay ko. Oh, iha. Sipot ite simbang petak at nakamisug-sug kalata. Ada ka di manan saan mo na gusto? Talaga nga da, papa. Ada ka di manan naramidan nagatigat tulong saan mo na gustuhan. Awan ka pa. Kan saan nga iso dati makagapo? Sino garon? Ni Jonas. Kanya manan ti may papankan Jonas. Sinubok ko. Numalagip nanti umadanin nakasangay ko. Kat? Iti eksersarita kami ti cellphone. Dinamag ko kan kwa na no anyat malagip na kanyak.
may papankanyak ti kahit kasawan. Ti umadanin a summertime. Anya di sungbat na. Kung anakit din ngawan ka no ti malagip na. Idin to ta, idin nag-celebrate aki din na panatawan. Kasta unay pa ti bartet na. Awan niya. Yak malipatan day jay. Tay kunada naitugkal ti sipik na itilamisaan. Makababain. Wan nga rod papa. Dahil ti rason. Anang itulodaktan ko ana idi ije mansion da. Di nakit din malagip. Malala, bayamon, no di na malagip. Kagurak laki din ni Jonas papa. No di na lata malagip ti kasangay ko. Dahil tanto ti rason. Asaanan na makaumay dito balay. Jak to awawisen. Ay, agyaman na. Nalpas ko lang ti sa nga buntungan na labat. Makainanak matlangan. Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Ay, happy birthday to me! Ala, birthday mi taton niya? Iwan, Eloisa. Kinanta at latan ti bagbagi. Taawan mo't mang kanta kun. Ang kablaaw ka niya kiti happy birthday. Jakmat ngamin ang mga birthday mi taton niya. Damok ko ma. O di, rinigaluan ka ko ma. Ay, saan pa'y analadaw, Eloisa? Mabalin mo pa'y lang timapan gumatang iti irigalong kanya. Uray ka, nakalaba ka mo tan. Sa bagay. Eloisa, Tonyang. Mayat man ti pa nagsarsarita yo adwa. Apay, nalpasyo ka din dagiti trabaho yo? Awan, senyorito. Nakalaba akon kan nakadalusak pa yan. Uray siyak, senyorito. Naplantsak mat aminan dagiti arwaten nyo kini maming. Kan nainawak, kan naidalimanot ko dagiti nanganan tayo, senyorito. Nasayat no kasta. Eloisa, siya kunti mangipakadakan ka kini senyorito. Ha? Aram mo hartap no, makagatang kay iti regalong kanya. Ha? Anya regalo akong kunam Tonya. Kuha ngamin, senyorito. Birthday gaya mita ni Tonyang kan. Kaya't narigaluak ka, no? Oops! Excuse me, Eloisa. Sikatin nang ibaga arigaluan na. Saan ko nga mo a birthday tata, Tonyang? Ay, uwang, senyorito. Adi, dakmut pulos regaluan ngamin na birthday. Iso, malipatan nyo, senyorito. Kasano ngamin adida malipatan ti birthday, Tonyang. Kat, awan mo't ngamin sa ganam ita. Kaputa, may sa akla ang anano mo, Eloisa. Katulong akla ang. Iso ajak sal celebraran ti birthday. Tonyang, oray kasanot kinano mo ti may sa tao. Adalat takarbangan na agselebrar iti kasangay na. Awan ngamin makukwartak, senyorito. Tanong agsweldo ipatulod ko mat adagos kadagiti naganak ko. Tapno adanayon agas ko nga agadal dagiti kakabsat ko. Isungawan sa ganam ita, Tonyang. Un friend. Ala, bayam. Siya kung ti makaam mo, Tonyang. Ha? Ay, apay so, senyorita? Well, iso nga itamot laan. Inak gumatang itilutwan nyo kina Eloisa. Pagsasangwan tayo kada mami. Ay, apag iso, Eloisa. Ingka makiluganan kini senyorito. No talaga arantam ti gumatang iti regalong kanya. Ay, anya makilugan kini senyorito nga ibagbagam. Saanan to niyang? Mabai na ka makilugan itilugan ni senyorito. Ha? Apay amabain ka, Eloisa. Ikwa, mga no, makaungat tumanan ni madam, isuasan langan. Talaga akit di adinak kayat arigaluan. Iso adi mo kayat timapan gumatang iti regalong kanya. Saan nga iti kasta, Tonyang? Kayat ka matarigaluan, Ala, kastilangan. Saan abali tamapan gumatang ni senyorito kadag iti maluto para iti kasangay mo? At paghatang aklatan kan ko, Ha? Ay, jakayat, Eloisa. Jakayat magpagatang ka. Iso ano talaga kayat mo arigaluan ni Tonyang? Sumurot ka laangan kanyak. Wan, kuna mo, tamayat kan Eloisa, tain kayo. O anya, Eloisa. Mayat ka? Sige langan, senyorito. Okay, duwata nga rodan tiyag paili. Yehey! Addan ton regalo. Addan to pa yung pagsasangwan ming agkakaimas amakan iti kasangay ko. Yes! Thank you, Lord!
Hello, Don Gonzalo Suarez. Anya ti maipay ko, amigo. Taitaman pa'y ngay bawag ka. Kasta ka di. Okay, kumusta ti korporasyon ta negosyo? Aniya? Nag-resign ti general manager. Kano pa'y? Aniya? Hindi na pan pa'y alawas? Apay nga rod nga italangay bagam kanyak. Tapnoan mo kumamot ti arabidan. Kasta. Saan ko na problemaan, amigo? Tapay kumasan. Idinto tadwata nga akin negosyo iti dayjay. Amigo, imbagam kumakanya katagos. Wala, tapno na kapag meeting ta kumabat. Wad nga rod. Tapno nakalatamot lang iti kasukat ti general manager. Aniya? Adan kasukat na tinag-resign a general manager. Aguray ka man, amigo. Asino? Aniya? Ni Mr. Rupino Cruz? Ay. Saan? Diyak kayat nga iso tiyag tugaw a general manager. Hapa si kalatan tinanginak na kamanang sukat itinag-resign a general manager. Saan, amigo? Diyak kayat. Diyak kayat aday jay a Rufino Cruz. Di mo dipili, tatalaga adyak kayat, amigo. Sige. One, amigo. Okay. Agyamadak. Bye. Aglablabasan tayo dyan Adon Suarez. Kaya tagad aramidan na. Ala, nagadadag iti ginatgatan niyo may luto para iti kasangay ni Tonyang, senyorito. Santay samat ama ibos na lutuan tayo amin dagit na. Ano saan tayo man ama ibos? Erefyo, tapnadan tumirianda tayo inton bigat. Sa bagay, dakal mo't jeref tayo, senyorito. Wen, isa di mo pa kadanagan, Eloisa. Wen gayam. Masaludsod ko man, Eloisa. Kaano ti kasangay mo? Kawa, senyorito. Apay, kasla di mo kahit nga ibaga. Wen no? Di mo kadiam mo ti kasangay mo? Ang imposible, Eloisa. Kinapudno na dandanin, senyorito. Kaano? Inton umaya na bulan. Anya apet siya? Mabalin ka di amaamuan, Eloisa? Ay na po, urek lang nakatanga na ng isarat ka dagito ginatgatang miton yan. Apo, nakadong? Wan, ginatang amin dayta ni senyorito para iti kasangay mo. Ay, thank you, senyorito. Ay, tumuknot sa dilangit ti ragsak ko. Ta idi nagdibo awan sa ganap. Ngam ita, ay, nag-ado. Dawal, saan dapay lang agawid iti balay? At dapay papananta. Sarino, madam. Mapantay iti balay da Mr. Gonzalo Suarez. Ay, anya di mapanyo ibagaking kwa na, madam. Kaya't ko kasarita iti nalapat. May papan iti nagsugpunan mi a negosyo. Adda ka di problema, madam. Adda, nag-resign ti general manager. Kat nagipatugaw kiti nadagos iti kasukat na adi naman laing pakpakamo kanyak. Anya? Panaglipot ti kasjay nga inarabin na kanyak. Tsak nagustuhan dawal. Iso akayat ko ang makalinawag ni Don Gonzalo Suarez. Eloisa, awagam ni tatang mo. Di nakapahila sukunin iti oras a panag-time out mo dito'y mansyon. Agawid akton salata na makaluto taton niyan. Anya? Ay, saan mabalin Kunani, senyorito, nga agsasango tayong matla amin inton rabi Akay suna birthday, panawan na. Tonyan. Mat ngamin, Eloisa.
Kung alangan na di ka makipagkanta iti happy birthday. Wanan. Awagak ni tatang. Ta ibagakan ko na. Nga oray malado amang sukon kanya. Ni Mami. Mabit lang Hello, Mami. Agyaman na, ta sinong bata madagas ko tiawag ko, iho. Ada ka di ibagayo, Mami? Ibaga ka, uray saan na ko nasagsaga na sumagpan. Namarapyanak nga gawin. Kaduak ni Dawon. Ha? Apay, Mami? Mapan kami ije balay na Don Gonzalo. Don Gonzalo? Anya ti mapanyo ibaga, Mami? Ada pa rin ko titinagsugpunan mi anegosyo. Isa mapan ko man kasarita, iho. Sige nga rod, Mami. Ala, kasta garudan. Naijay lang, di baga, iho. Bye. Bye, Mami. Ay, mayat numarabyan nga agawid ni Mami. Nawaya kami. Kan, oray syakton ti mapan mangitulot kin ni Eloisa ije balayda. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman na, ta sinong bata madagos ti awag ko, iho. Ada ka di ibagayo, Mami? Uray saan na kasigsagan na sumagpan. Ada pa panan may kinitawon. Ha? Apay, Mami? Papan kami ije balay na Don Gonzalo. Don Gonzalo? Anya ti mapanyo ibaga, Mami? Ada pa rin ko titinagsugpunan may anegosyo. Iso ang kayat ko akasarita. Sige, Mami. Okay, dahil lang ti baga, iho. Bye. Bye, Mami. Mayat numarabyan nga agawid ni Mami. Tapno nawaya kami kadaton yan. Uray syakton ti mapan mangitulot kin ni Eloisa ije balayda. No kasta, maladaw asumangpat ni Madam, senyorita. Walang ton yan. Iso ang mabalin tayo nga rod ti agrambak iti kasangay mo. Agyaman at itiblo out yo, senyorito. Nagimbag kayo talaga. Nagtakot ni nagdumaan yo kan Madam. Ha? Ang lahaton yan, tila'y bagbagaman ka ni senyorito. Ay, kwa, senyorito. Ladingitak, ibagbagak lang ti puno. Ton yan? Nasingpat kayo. Nagimbag kayo. Ni Madam, nakauyong. Pagpasensyaan nyo latan ni Mami. Kas jaysan ti bumaket. Kunak no iti balay ni Don Gonzalo. Dito yung restaurant imbayan tayo. Dito ka di pagsinara kanyo, Madam. Wan, ngambayat ngawan pailaan. At daibilin ko kada kayo dawal. Iso, titrabahuan nyo. Anya na, Madam. Kayat ko asiputan nyo ti kabarbaro. A general manager. Nga impatugaw ni Don Gonzalo. Ijo opisina ti Maysa. Anegosyo. Kabarbaro at general manager ko na yo, Madam. Wan, at kayang parikot iti opisina bi. Ngam tiday pagpaga. Kalpasan na. Ha! Nangipatugaw iti paro ang manager at saka mo. Ang kasugpon nyo saan ka ni, Madam? Wan garon. Kasosyo ni Don Gonzalo. Ngam nangadang nga isiso. Ay, madi mo talaga, Madam. Talaga ba di?
Kanday tati pagluksawak launay. Sige madam. Ibagayo lang kanyak no anya daramitan me. Da ora mismo. Agtignay kami kadagiti kakadwak. Nasaya at tawal. Intun bigat. Agsasarak tayo ija hide out tayo. Pagsasaritaan tayo adasaya at tayo'y. Ariglado madam. Saan na barikot tayo? Oh, awan batlagan ni Don Gonzalo. Ito'y di pakasurunak. Tano awagak. Tanda ni sana asong batat. Ay, sus! Uray nga ta siksikan tayo amin abakrang tayo. Saan ama ibus ti saganag iti kasangay ko, senyorita? Saan naparikot day taton niyan? Yawid ni Eloisa. Para kini Ama Ipe. Ha? Anya? Ay, sus, saanan, senyorito? Nakababain. Anya ka babain. Ngunmat, Eloisa. Kan imbag ta na awagam ni Ama Ipe. Kat saan na ka nasukunan. Tay tulnog kalangan ni Jabalayo. Senyorito, ako nga tumanan ni Madam no itulod na. Siyak ti makaam mo. Siyempre, birthday nito niya. Kat narabyan ka. Sukunan nak ni Tatang. Ha? Ay, siyak ti mangilaw-lawag kini Mami. Sungawan rumbo nga pagdanagam. Ala, rogyan tayon ti mangan. Ay, sakbay apoy taktikan nila, senyorito. Agkanta tayo pa yung iti happy birthday. Ha? Ay, wana niya. O sige, sikat ti mangiroge Eloisa. Anya? Wan, danggayan ka. Sige nga, Rodan. Happy birthday, Tonyang. Happy birthday, Tonyang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Talaga ang makapong tutak launay tawal. Nakita nga rin tayo madam. Nakurang laklawan nyo na yan, Don Gonzalo. Saan asyak ti kalkalabanan na? Anya rin ti plano yun, madam. Anya daramitin tayo. Kas itinay pagkakit ka. Itapon nyo tayo ti Arufino Cruz kay patugaw ni Don Gonzalo. Anang sukat iti sigod ang general manager. Ariglado, madam. May isa lang sa uyo at tumpal kami. Ngam kayat ko anadalos ti wawayat yu ti taytadawal. No problem, madam. Mamudak mo tan. Nadalusak kung siya tagtingay. Nasayat! Diyak kayat ti mairap raman. Diyak kayat amaduktalan dati aramid ko. Wano ni kosok. Pulos. Adin tumabasamak nita, madam. Basta. Amo yun. Tikait ko asawan, madam. Masapol yung manat ti polos. Natural, madam. Saan na pa sa titrabaho kas driver bodyguard yun di pumatay. Sabali asaritaan na yan. Sige, sige. Partakam ka diti agpataray. Takayat kunti makantanon ni Jimansyon. Ay, narabiyan man ang ti anak ka. Saan ka na sinukaw ta itulod ka no ni Jonas? Kasangay ka na ni Tonyang. Ang saan to nga tangaong tanmanan ni Doña Candida? Ay, lumabalin la ko ma. Kat saan ko akayat amapan agpatagabaw ti anak ka. Ang awan mo't mabalin ka. Kayat na ti makaadal. Kit awan mo't kabailak amang paadal. Isu akayat na ti agtrabaho. Tapno makaurnong iti gastusan na. Ang umdas to nga ta ti maurnong na apagadal na. Nakatalon tayo ni Dimansyon, madam. Wan, pabit man lang dawan. Anya na ta, madam. Pahingawan ti kutsi ni Jonas dito yung garahe katrapin. Ne. Huwag nga peso. Sa di naman gatan tinapadan na. Sumdag tayo na ni Dimansyon. Tagdamag tayo kantunyang. Ay, at talangag pong tutak no kastila ang tawal. Kat kita nyo Sa mga no, matake kayo kat. Sayang na kita kinabak nyo.
Anya? Kaya ko asawan, saan nyo na ma-enjoy taglaplapusanan na kinabak ng iyo, madam? Ne! Anya ti kaya ta sa wanti nagado ana idasar amakan iti lamisan, Tonyang? Ay, kuha, madam. Saganak iti kasangay ko. Birthday gayam, Tonyang. Happy birthday, ah. Uwan, dawan. Happy birthday to you, Tons. Anya ti gapo nagarakupam ni Tonyang, ha? Dawan? Madam, siyempre kablawak nga ron. Kasi ka ba, Tonyang? Kasla kayat mo mo ti marakop. Ay, kuha, madam. Ala, ayabam dagiti kakaduam. Tamagan tayo, tawon. Well, madam, ayabak nga ron dahil stonken elpin. Ita, Tonyang. Sumbata man ti saludsod ko. Ay, anya tayo madam. History wino ma. Anya, historikan matalablabidam. Eh, kuha, madam. Anya ka di data. Yes or no ka di? Wino true or false? Tonyang! Ay, Tonyang, kulidangdang. Isti. Ay, naku, naggurudan, madam. Kayat mo, tatibabag tangagam. Ay, saan, madam? Sa dino tayan ni Jonas. Apay nga wanti kotse na iti garahe. Tulad na ni Eloy sa madam. Ay, anay ko. Tinapistak matlatang awan matbasol ko, madam. Uli naman din Ay, pagkapitog yan. sorry, madam. Ano kung akayat ti matapis no ulitak nga iba ka? Tanyaga po nga intulod naman ang dayjay ang papaunan. Narabian, madam, ta nagselebrar kami iti kasangay ko. Anya? Wan, madam. Kapampanaw dalaang itay sakbay ti isa sangpet yaw. Nito niyong senyorito. Isa ti umamawag. Sungbatam, Eloisa. Hello, Tonyang. Apay. Ito, Eloisa. Pandan na madam kantida. Kaya na, rinigalwan na. Ni. Damat gaya regalo nga maapay nga agsangit ka. Kasano asana kang sangit? Tapis din regalo na kanya. Tapis? Wan, tinapis na. Tanalaos ni pungtot na. Hindi magkakaintulod na ka ni senyorito. Anya? Si cellphone ko. Adaw mauawag, Eloisa. Ni Mami. Sige to na nga. Adawag ni Madam Kin ni Senyorito Jonas. Kasta pay, bye. Ni Madam Senyorito. Mabit lang. Sungbatak ni Mami. Hello, Mami. Sa dino kayan mo, Jonas. Ha? Kwa, Mami. Ada kami pay lang iti dalan nga agturong iti ayan da Eloisa. Naglaingan tay ta katulong, tay tulod mo pa'y. Apay, sana ka di nga imbaga iding imbagakan kwa na. Asaanan arumpang nga itulod mo pa'y ti balay da. Narabyan nga rod, Mami. Takasangay ni Tonyang. Ayawan bibig ko! Mami? Sige, tap numapdag ka. Maturog ka pa yan ni di balay da. Ha! Hello? Anyalakit din ni Mami. Kasano na ito yan, Senyorito? Siguradong tanda kayo. Kasta akmat. Saan ka ngagdanag, Eloisa? Siyak ti makaamukin ni Mami. Kumaro man ang tiki na tigre ni Madam Dawal. Yung nga ron. Nang tan nga ang paiso iti regalo kanya kung tapis mo. Ay, pasensya ka lang, Tonyang. Susapong. Maatakin to na nga ta. Naimbag no makalasat. Akin kasano no mabaldado. Anya? Susapo. Tay takin tinagaywan iti subra iti atake di kurasaw. Kasta ditong balnano siya nagkalma, Tonyang. Adon tinaatake ang babak ng... Apay ngamin anapudot ti ulo na kasimang pagdawag. Kwa, adda ngamin parikot da iti kasugpod na iti negosyo. Ay, sumot lagaya manapudot ti ulo da kasimang pag. Saan lang ati kaawan ni Senyorito wino panangitulod na kini Eloisa tinagpungtutan na. Ewan, Tonyang. Aday bagak. Ay, anya tayta. Pasensya ka, no awan may regalo king ka.
Ay, awan anyaman na dawol. Ngem, kayat mo ka di. Asan na ka na matong pa ni madam? Anya ti aramida? Hey, makiasawa kan. Anya? Ay, sus! Sino kumamat ti pakiasawa, ah? Ladigitak, Don Gonzalo. May sa ti pangnatin ko. Ikatamot lang day jay Arufino Cruz. No di mo kayat abom takti gubat iti nagpagtanta. Saan asyak ti putput ngam, Don Gonzalo? Dukas na. Santa nga kinawatan. Ha! Wala! No di tayo kikinawatan. Agsisina tayo langan! Sakit din ti putput ganda. Saan na mapalin? Ikakitag malam nga aksyon. No di na ikatantim patugkaw na manager. Ha! At takan kuanan. Makita ta! No kasano ti kinarungsot ni Doña Candida. Unak man maturong kay Jayan. Apay si bangpat kapaylaang na laing alalaki. Anya ti kahit yung asawan mami. Kahit yung asahan ako na sumangpat. Wan! Katagyan ka lang ni Jebalay day Jaya papaunan. O di so. Ay, Jonas! Sa dino ti papanamon! Jonas! Jonas, ang sublika! Jonas! Pinandawan na kitin kat agsarsarita kami pailang. Sana mabalin ang pumanaw ti anak ko. Kat mapanan makikabalay iti dayjay amamirmiraot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jonas, iho! Lukatam da ito, iho! Agsarita ta kumana sayaan! Jonas! Dalakasan na alokatan tiri daw. Basapol ang ayok ti anak ko. Tuyin ti danong, madam. Ay, nayunak pa, madam. Saanan. Sige. Mabalin na ko na panawan dito silit ko. Uwan, madam. Tonyag, saan ang mabalin ang pumanaw ni Jonas? Anya? Pumanaw ni senyorito, madam? Juan, gapo iti pungtot ko iti panagitulod naman ang iti dayja ang papaunan. Naipagak ang mapanlagan makipagnaad kadakwada. Anya? Ipaypaysunan sa amatan. Tasaan na ko na kaya't akasarita. Kat saan naluklukatan ti kwartuna. Ay, sus! Mayat nga tamot na tataipe, ang makipagnaadan ni Jonas si Jebalayda. Ay, Jackie palubos to niyang. Anya kumaga po. Nasa uklang dayjay. Gaputa maluksawak. Apay, asino launay dayjay nga iloy sayak. Katulong lang. Kat sana rumbang nga ipayan na iti atensyon. Madlaw ko nga rod, madam. Naasidaglaunay tirik na ni senyorito kan Eloisa. Aniya. Awan nga tati sa bali, akay papananday jay, madam. Anya ti kayat mo asawan? Tunyang. Oops, madam. Relax. Tapuso yo. Jesus! Di kayo unay agung-ungan ta mga numagsatan kayo. Aniya. Kunakmano nakarubat kan. Kaslaan na mo nga kasumrag, tatang. Anya? Saan kan asumra? Nalaos ka no tipungtot ni Doña Candiday di rabii. Tanatong panapay ni Tonya nga awan gap-gapona. Ay, nalabas mo, dayjay abakal. Sigurado nga ungtan kan laisan nakmananday jay. Nga agraramanag ka no. Adirong ba nga ipayanak ni Jonas iti importansya? Ay, kahit anya nga raw ti planom ita. Awagak ni Tonyang. Ibaga ka sana kasumrag na madmaditirik na. Anya?
Ipambar mau amad maditirik nam nga uray awan mo't sa gubanit mau. Pudno mo tamad maditirik na tatang. Ah, Pampanunutak namin ti mabaling nga aramidan ni Doña Candida kanya. Thank you, iti gabi, Tonyang. Hey, no problem dawal. Basta si ka. Wan gayam, kumusta ni madam? Tas tao na man nga unget na idisimbang pwede ni Jonas. Ay, won. Tinalikodan ni senyorito ni madam. Kat napan nagpupok iti kwartong na. Inungtan naman ang gabi ti panang itulod na ka ni Loisa. Won. Naibaga na ka no. Amapanlaangan makipagnaag ka da Eloisa. Anya, Nagbabawi mo't laang. Idi maamiris na. Asaan arumbang akas kada Eloisa laang ti pakipagnaadan na. nagkaaruman kami ni Doña Candida. Mata pobre launay. Nasa umon dawal. Ngamsyak, saan na mabalin ti kasta, Tonyang? Tanusyak ti mapalugsaw na. Aglaok ti okis kinagukisan. Ha? Kahit ko asawan, ado ti sikreto ni Doña Candida ang amok. Dus, saan asyak ti awagam ni Madam Eloisa. Ibagang tulatan. Ay, nga laangan senyorito ti awagam. Ngamin kat, saan da nagkinaawatan nga agi na, idi rabi eh. Kinapudno na. Tayo-tatiga po na. Ano ya? Amok nga untan wano laisan nakmanan ni Doña Candida. Kat iparupa naman ang kanya. Asa anak ang maikari nga ipayan ni senyorito iti atensyon. Sige, Tonyang. Nilangan Jonas, senyorito Jonas tiyawaga. O sige, bye. Bye. Sus, kasano dito yan? Uy, ad-adamanan nga agpungtot ni Madam ano saan asumrek ni Eloisa. Sorry, senyorito. Madmaditirik na. Iso ada kaila kuman ti mangibagakan ni Madam. Ha? Abay siya tinawagam. Owan, senyorito. Mabutangak namin kan Madam ta. Sigurado pagsasawan nakmanan. Gapot ta inulit yung manan tinangitulod kanyak. Eloisa, Iso amaudi ko manday chay, senyorito. saan ko ang maikari? Anya ti kayat yung asawan. Basta, Eloisa. Kan, awan makaipawil kanya ang mangitulot kan ka. Siyak ti kakaasing ang ungtan kan pagpabainan ni Madam. Pasensya ka lang kuman kini mami. Awan makalapad iti kahit kong aramidan. Nang runa, may papankin ka, Eloisa. Anya? Sige, bayam. Tasyak tun ti mangibagakin ko na. Agyaman ak, senyorito. O sige, kastapay. Bye. Makamuditan. Nagpambaraklatan kini senyorito Jonas. Pudno matimbagakan ko na. Sigurado pagsasawan nakmanan ni senyora itisan anasayaat. Anya jay ko na ni senyorito Jonas. Awan ka no di makalapad kan ko na. No anyaman ti aramidan na maipapan kanyak. Nga uray no ni senyora. Madlaw ko, kat saan ka man na nakaturog iti nasimbang iti rabi mo ni Kiha. Sino ko mati makaturog iti nasimbang nga nasakit tinakam ko? Di ka di manan saan na pan nakaam mo ni Jonas, si Dial daw ti kasangay mo. Awan pa pa. Awan pati ko kan ko na. Kas nasingid agayang. Dahil tanga talang ti kabuna. Anya kumapay ti sa bali, papa. Ay naihalala kaya kan lakaya kon. Ado ti paliiw ko iti dayto yabiyag. Kasta mo tig na iti may sa tao. Anya? Uray san mong ipudno kaniya. Madlaw ko. Ngam ti makunak. Agtanang ka kuma. Parunutem ababay ka. San ka alapdan mo napay mas naun-unag. Akay papanan ti kinasingad mo kan Jonas. Papa. Ngam. Salwadam kumatidayaw mo kas babae. Papa. Mawatam mo't nga tanti kayat ko asawan. Agbalin ka kuma ana emma, iha.
Nalaing nagpaliw ni Papa. Kasla na pugtuan na ti. San ko ay libak? Ada na isang sangayan na mariknak para kini Jonas. Iso nasakit tinakam ko. Nada sa baling ikan na iti atensyon. Nang runa no kas kini Eloy sa laan nga mamirmiraho. Sa dino ti ayan ni Jonas, Tonyang. Saan ko pa'y nakita arimwar iti kwarto na, madam? Kan, wan gayam. Aldawan. Gabawan pa'y ni Eloisa. Ay, kuwa madam. Imawag itay ni Eloisa. Ngam imbaga asan asyakti pangibagaan na. Da kayo kumatiawagan na. Awan ba't naawat ko nga awag na? Amangan na ni Senyorito Jonas ti inawagan na, madam. Apaya ni Jonas, iso ka di ti mang susweldo ken kuana? Iso ka di ti amo na? Saan ko nga mo kan kuwa na, madam? Anya timbaga na kad ka. Eh, saan ka no ama Castro? Tamad maditi bagina, madam. Madmadi ti bagina. Wano, di na kaya ti maungtan. Saan ko nga amo, madam? Ni Senyorito Jonas ati kasarita yaw. Sinalpag ti... Oh! Pagpungpung tutun da kapigpigat. Nadadalan ti aldaw ko. Kaya't mo asawan, rimuaran da mami, Tonyang. Uwang Senyorito. Anyat kinunana. Makapungtot launay. Saan asimrap ni Eloisa? Kung saan na kayo ang nakasarita? Ay, numaminsan, nalabas mo't ni mami. Ungarot, Senyorito. Wala. Aw-awatan nyo laangan. Tado ti pakariribukan na. Nagpaknang kayo lang arutin nga makumikumpay laang. Eh, da kayo lata kumanti mangimataw. Saan ama italak ni mami tinikosyo mi? Ay, kay tanaong Sige, Tonyang. Rumwarak. Adda papanak. No damagan nak ni mami. Ibagam nga da kinasinarak ko a tao. Anya? Kan, di naksapulonan. Takayat na matlangan ang mapanaklangan makipagnaad kada Eloisa. Anya? Kasla ibalbal lang nakon. Saan ka di, Tonyang? At na tayong dito'y hideout, madam. Anya ka diti pagsasaritaan tayo. Sakbaya mapanak iti opisina. Ada kayat ko nga ibilin kada kayo. Nang runa kan kadawal. Sige, madam. Sumurot ka kanyak. Tamapantay ti opisina ti negosyo ang nagsugpunan bi kan Don Gonzalo. Ewan, madam. Kayat ko nga surveillance yun ni Rufino Cruz kan ikapisadong ti rupa na. Ariglado, madam. Kayat ko asaanan ang mapikatang dayjay a Rufino. Kahit ko asawan, sana badminton para gamit, madam. Wan! Ngamkas itinakunak. Kayat ko anadalos ti aramid niyo. Saan ko akayat ti mairamraman? Ariglado, madam. Magpili ka di ti kadwam amang ipatungpal iti bilin ko. Iso na ito iti pasdag ngayan ti opisina ti negosyo. Ang nagsugpunan may kan Don Gonzalo. Kasta kayam. Sumragta adwa iti opisina ti general manager. Tapno bayro pa am ahusto tawal. Ewan, madam. Sige, sumragtan. Kasi kinakunak, saan asya ti kalkalapanan da? Tawan at trasa kadakwada. Ada nagsardi nga kotse itay di tapato. Sa ita, ada tataulan ti aso. Dito'y balay ti umayan na. Asin nga tatay ta. Mabit lang! Umayan! Senyorito, da kayo matgayam. Naimbagnal daw mo, Eloisa. Mabalin ka diti sumrak. Uwan, senyorito. Awan ni Tatay Pe. Amok ka na pan nagpasada. Juan. Umay kayo, senyorito. Agtugaw kayo. Agyamanak. Nakaumay kayo, mat, senyorito. Mabalin ka di, Eloisa. No datala ang tagsarsarita.
Kat Jonas latan tiyawag mo kanya. Anya? Sus, kababain mo't senyorito. Awan rumbang akabain mo. Ta, inauna ak lang basit ngam sika. Kuha, senyorito. Please, Eloisa. Kaya't ko na singsingad pa'y kumatilin na nganta. Kan, sinarungkaran ka. Tako na mamad maditirik na. Awan gayam. Awatom ko mandag ito eh. Sabong? Ganda ito pa eh. Awatom ko ma. Chocolate? Senyorito? Dito, iti bagurayan tayo, kadwa. Dito tinakay parking ang tilugan ni Mr. Rufino Cruz. Kat, tantanin nagruar, dagiti biyado. Kasbilin ni Madam, kahit nasaan na mabigatan na dyan, General Maria. Tiglaro, dawal. Kadwa, isumot kayo man dahil itong urayan tayo. Nasa pa man na rin ito opisina. Nakadwa na babae, dawal. Mabanda yun. Malwadan tayo lang, ti babae kadwa na. Tama nga numiramraman. Oray, may raman na yun, dawal. Awan basol ka na tayo, ti babae. Iso lang, ti patayin tayo ni Robino. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agawid kayo kuman, senyorito. Ang mga no da makakita kada kayo at tao ni mami yo. Kat makadaanon manen kan kwa na ngayon tulod dak dito balay. Di na kumaapuraan, Eloisa. Adapay kaya't kung ibagakan ka. Itay pa nga ibagbagayo da itang. Aging ka itang. Di yung matla maibagan. Eloisa, Apay amat matandak matlatan, senyorito. ada kay papananti panangtod ko keng ka iti sabong kan chocolate. Anya ti ka ipapanandaga dyan yung kanyak, senyorito. Ibagat. Ng pangasim. Di na ko makagura. Ala, ibagayon. Eloisa, Senyorito, ti imak. Apay natpatan yung matan. Eloisa, mabalin na saan ka amamati iti bagak keng ka. Ngam, iso ti agpaiso. Iso ti mariknak. Anya, senyorito? Ayatan ka, Eloisa. Anya? Uwan, iso anakas asidagunay ti reknakkan ka. Saan? Ala, amuyo ka diti bagbagayo, senyorito. Babauna naklaang. Nis ti kaya rigak kada kayo. Saan? Di mo ibagbaga ti kasta, Eloisa. Tauray na kurapay ti may sa tao. Kat adalat takarbangan ng agayat. Ladingitak, saan ka maikari iti pamilyayo? Kan, saan ka ibaga ni madam? Asaan to ka no Apolos mabalin niya agtakkob ti Pino? Kan sabot. Dawal. Nawayan dito, apang likidaran tayo kini Rufino Cruz. Wan ka kadwa. Tawanan ti matagtagi tao dito eh. Tanda tayo ni sang ata na kumamagitida na kampusan to. Sige. Yabay mo tilugan ni Robino. Taydapan tayo ti Babilo na. Buwan, Dol. Isa ka tayo nagitipalto diyo, kakadwa. Nayabay kon, Dol. Ratratan tayo. Natayan, Dol. Balini! Sige! Partakam tiyag patray! Ay, nagyamanak. Nag-awid matlangan ni senyorito Jonas. Eloisa. Di mat senyorito Jonas day nagkapo dito yung balay. Wan tatang, imay nang pinasyar. Anya? May nakapinasyar? Saan apa nang sarong kariti may sa masakit?
Wano, gayam tiya ay na dito'y balay tatang. Tiya ay nakat mangiton da iti taktakkel man na problema. Anya? Wan tatang, tadaim pud no kanyak ni Jonas akas lasaan anak kapapati. Kunana apod no kan nagtaod iti puso na dagiti amin ngayong pagpagana. Ay, anya ti impod no ken ka ni Senyorito Jonas. Kunana nga, kasla mabainak pa yun amang ibaga kada kayo tatang. Ibaga mo. No, anyaman dagiti imbagbaga ni Senyorito. Ay ayatan nagkano tatang. Anya? Ay, saan ang mabalain? Hello, Dawal. Imbag tayo bawag kan. Itay pa yung urayag tiyawag mo. Kumusta? Tinagibaunak kada kayo? Nalpasan, madam. Anya? Ano kasta? Natayan ni Rufino Cruz. Wen, madam. Kaya saan may ram-raman di katwa na ababayan na kalugan. Anya? Karamba! Apay adi yun raman a pinatay. Kasanoon na isundo ti agbalin amit sa ti pakatikluan tayo amin. Saan? Tawan plate number tinagluganan mi. Suwadi kay patadakan. Nasaysaya at kumano pinatay yung pa'y ti kadwana. Taamagan na irupan na kayo. Nakabungod kami amin. Isungawan ti mga pagdaragan nyo, madam. Natalos ti trabaho mi. Nasaya ato kasta. Kad, sa dinungarudhan ti ayadyo. Maban kami ni J. Hideout, madam. Sige, taumayak ki Jay Hideout. Rambakan tayo ti panakatayan ni Rufino Cruz. Saan naman po na si panunot ko tinaisawang kanyak ni Papa? May panggap ka ni Jonas. At madlaw na gayam. Nga da pa ng gusto kiti nasing nga da kayam ko. Sino ang tati mong awag? Saan mo ta nakapunbog? Hello? Hello, Senyorita Monique. Itong niyang daytoy. Si kamat ganton niyang. Apay, anyat ibagam kanyak nawagan nak. At ako malaang damagag kada kayo, Senyorita? Oo. Anyat idamagam to niyang. Ada ka dito pala yun ni Senyorito Jonas? Ay, awan. Awan ditoy. Apay abir-birukam. Gaputa, itay pa'y labigat at manaw dito'y mansyon, Senyorita. Saan pa'y asimmang sangpat at gana ita? Ay, nukasta, saan anangal daw dita mansyon? Saan, Senyorita? Di awagam. Damagam na sa diano ti ayan na. Ngarod maawagan. Madanagan na. Mga no umawag ni Doña Candida. Damagan na kanyak ni Senyorito. Agungot tumanan, ibagakajak amo tinagturungan na. Isa, dinamag ko, no, ada dita balayaw. Ay, saan pa ngay may dito'y balay? Gambay Siyak ti mangawag kan kwa na. Barang song batan na. Hello, Hebe. Anya ti madamag na nakawag ka. Anya, ada pambalto ka na ba samak? Sino ti pinatay na? Andiya. Rufino Cruz? Sino na ita? Kaya't ko ang mamuha ti background kan kinatao na. Sige, sige. Sige. Urayik man ti panag-report mo kanya kenton, madam nama. Bye. Anya ti kahit asawan da ito eh. Apay nga na napasamak apang maldog. Agyaman at pasimmang patkamatlaan ng Senyorito. Apay to niyang. Sigsagam ka diti sangpot ko? Senyorito. Itay pa'y labigat apim manaw kayo. Italaang ti sangpot yo. Malamang. Hindi kay pa'y imay nangal daw. Awan pagdanagam to niyang. Adot restaurant ang mabali na panganan. Sa bagay mo't kit di Angam sa dino ka diti. Naggapuan niyo, Senyorito. Oday ta ka manan. Di mo damagan. Tapay adiyo kaya't nga ibaga. Basta. Alangan nga ibaga ka nagkapwa kiti balay ta Eloisa. Anya ti intanamitim yo, Senyorito. Eloisa ko na yo. Ay awan to niyang. Kunak mata di mo damagan.
Kan, imawag ka din kan Eloisa? Saan pa yung senyorito? Ngam talaga ka di aday jay tinaita na meeting nyo itay? Kasla sa bali mo di pa nagdangag ko. Ay, makamu ka man langan to niya. Panawan ka man langan. Sige, kakadwa. Inom, ka nagpulutan tayo lata. Rambakan tayo, di pa nagbaliki tayo. Ne. Well, Ah, ilugan ni madam. Isa dyan nagsardang. Urayan tayo, ngumasdag. Maragsakan lagi de. Iti padamag ko kong kuwana. Antay daan. Kastaw na kini na. Madam! Oh, Dawol! Madam amat kaya man di pa nagrampak yun. Wan, madam. Napan kam matang itayan, iti naman kan pulutan. Madam, kurang sama dinagatang may mabitin kami. Awan parikot, no mainom kan pulutan ti pagsasaritaan. Tado titugot ko. Aday tinungan ko. Alam latay chayan. Agpeso, madam. Nanggagyo, kakadwa. Ano karo ti mainom kan pulutan itilugan ni madam. Ingkay alan dito, itago matayo nga ginom. Mabit lang. Ataw mo awag kanyak Dawol. Sige, madam. Ni Mayor Solomon matgayam. Sige, madam. Sumbatan yung nga rin tiyawag nyo. Ang mga nun na patagdi magkana ka na kayo. Sige, kadwa, inom. Agyaman na sinong bata madlangan dagos ti awag ko dun ya kandida. Ada ka di bagam, tayo nawagan na kamigo. At dala ko madamaga. Anya na ita. Nag-report ni Hebe kaniya. Kin kunadang at na napasama ka pamaldog. Anya kumadugas na, Mayor Solomon. Sigon kan kuana. Tao yung kanugayam kan Don Gonzalo tinapapatay. Hindi pa yung nabayagan nagakam kas general manager tinagsugpunan nyo ang negosyo kan Don Gonzalo. Anya? Saan? Nainja ka mo at umigayam di bagbaga manapartugan. Talaga ka di, di mo amo. Di ka pasamag apamaltog. Talaga anjak ang mo, amigo. Si Kapay laang tinakaidanon kanya kitinay kaadamag. Amamu kami ka. San kan ngaging kukunapay? Ipagamrutakan niya kung magdapakay na igamit ipan nakapapatay na yan. Tao ngagnagan ni Tiropino. Awan, amigo! Apay ko magaklo na kinindotawan mo tammo kini bagbagam apang mapatay. Nadalos, di mo siyak. Uray ilunod ko ti bagik. No talaga nga napakain na igak itinapasamak a krimen. Limo ilunod ti bagim. Ang mga no pumaiso. Sige. Mamati ako ng ka. Yung awan itay ni senyorito, ti saludsod ko, no sa dino tinagkapuan na. Sa dino nga tangagpay sa tinagkapuan kan nangaldawan na. Ti cellphone ko, Griri. Inimat gayam Eloisa to yung mawawag. Hello? Tanyang, kumusta kayo dito mansyon? Iti agdamak at naulimot kami ita dito yung mansyon, tawan ni madam. Agong-ungat ka di pa lang ni Madam Idisimbang mo dito mansyon? Ay, di rabi, kat uray la akasla umasok ti agong na itipungtot na kini senyorito. Mitay bikat kat medyo naglaylo basit, Eloisa. Kapungtot na kailangan ka ni Madam? Panagrik na kat nagpaawon, Eloisa. Iso nga, umay kanto nagtrabawin ton bigat. Juan, umayak ton. Sa paan to nga ragtagpay tulod kinitatang mo. But ne, nakadadon tinaurnong alabaa. Napna ka na ginom. Dagiti kakadwa tayo, madam. Wan, Dawol. Tama gano na barkat ka ba? Isardang mo to'y longkat, nasublatan ka ngagmadeho. Saan, madam? Timplado tinom ko. Isungawan pagdanagan nyo. Saklatan ti agmaniho. Aguray ka, agriring ti cellphone ko. Madam, o sino ti umawawag?
Ni ka di mayor. Saan? Ni, sino nga ron? Ni Don Gonzalo. Isuway sardeng mo pa ilang tulungan. Tasong batak man tiawag na. Sige, madam. Oh, dahil na. Hello, Don Gonzalo. Wan, amo ko na pinaltugan da ni Rufino Cruz kat natay. Anya? Atapam nga da pa kainaiga kiti pan nakapaltog na. Karamba! Diyak kayat na itangatap mo kanyak, Don Gonzalo. Wana, paimbestigar na klatan o isot kayat mo. Awan, ti kabutang ko. Apay kumamabutang ak, katawan mo't dakas nga ramid ko. Karamba! Tupan ka malagan. Ha! Anya ti ko nam Tonyang. Nakasaritam ni Eloisa kat sumuragan inton bigat. Uwan, senyorito. Nagsayatan no kasta Tonyang. Hala, senyorito. Nalaos tirag sakyo, di pan nakaamuyo nga umay to agubran dito yung mansyon ni Eloisa inton biga. Ha? Ay, saan mo Tonyang? Katno na si putak di pa nag-iisip yo. Itay imbagak nga umay to ni Eloisa. Saan mo? Di kayon aglibak, senyorito. Tanabayagan, tamadmadlaw ko ana asidag unay tirik nam kini Eloisa. Iso di na mabalang dagdamag. Anya ti damagam. At pa nagkurso na dayo ka di kini Eloisa. Anya? Anya mo dayta na sa ludsod mo Tonyang? Mapainak ko maamang damag. Nga mariknak ana asidag unay nga mintirik nam kini Eloisa. Iso nga uray na padaklan akatulong kat itortorid ko ti mang damag. Anya nga tati isumbat ko. Tonyang. Apay, adi ka matan makatimag, senyorito. Panag ko na kat saan mat anarigat ti saludsod ko. Saan man natira at dadamdamagam Tonyang? Ti cellphone ko, agriring. Sino nga tamot da ito nga umawawa? Sige, sumbata mo. Tama nga no napatagday ta nga umawag. Panawan ka pa dito, Tonyang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dakas adamag! Apay tatang? Ay, nangag ko iti radyaw nga da napasamak apang mapatay. Kasta ka di? Ay, sigun iti damag, kahit agnagan iti Rufino Cruz. Nakatugaw a general manager iti nagsugpunan a negosyo da Don Gonzalo kandun niya kandida. Anya? Empleyado na doon niya kandidat ipinaltugan ta tatang? Well, katidakas na. Atapa ni Don Gonzalo nga da pa kainaigan ni Doña Candida. Iti pan nakapapatay day Rufino Cruz. Anya? Bayan iti opisina iti mayan tayo manan, madam. Idinto ta na bayagan na nagkawit aming empleyado. Dito itapailangan palabas iti oras daw. Oh, maburipura na ngamin iti panang pabasol kanyak ni Don Gonzalo. Nga da pa kainaigak iti pan nakapapatay ni Rufino Cruz. Abay ko maburiburang kayo, madam. Idinto tagpaisubat nga dapan na kayo nagyo. Iwat mo! Ang mga no ada makangagkan ka sa pali. Katagsaklong da katagiti pulis. Takrot kayo magkaya, madam. Mabuting kayo kade, itinaybaga ni Don Gonzalo. Apay bistigar na kayo, madam. Sana ka mabutang. Takunayo mo't analinis ti trabaho yo. Well, madam. Awan rumbay nga pagdanagan nyo. Saan to amamuan dagiti pulis? At kami tinang patay ka ni Rufino. Nimot Mayor Solomon, iti umawawag. Mabiglang kasong patak tawal. Hello, Mayor!
Agyang mo nagtasinong bata madagos ti awag ko doon niya kandida. Anya manan ti bagam, ti mawag ka manan, Mayor. Hinawagan ni Hebe. Kunan na amay sa kayo kano kadagiti suspek iti pan nakatay ni Rupino. Anya? Karamba! Tapay asyak ti may sa kadakiti person of interest iti pan nakabapatay ni Rufino. Gapo tayo report ni Don Gonzalo kadagiti polis. Saan mo kano gustuhan ti panang ipatugaw na general manager iti nagsugpunan nyo a negosyo? Anya? Iti dayjay arason. Tapno may bilang ang kadagiti person of interest iti pan nakabapatay ni Rufino. Wan, umanay day di amiga. Takunam ka no pa ni Don Gonzalo. At di mo pagbayagan at general manager da jay Arupino. Uray na ibagak dayjay. Awan tensyon ko abang patay, amigo. Ala, awanak di dan. Makamukan ngagsungbat ka nagiti investigador. No, talaga nga wanaramid mo ket nadalos ti konsensyam. Awan rumbang nga pagdanagam. Oh, Papa! Narabyan kayo mata si Mangpat. Wen iha taado ti nasikaso. Kalpasan na rin mo kiti opisina kita'y malam. Itay pa yung orayan kayo. Adda ka di ibagam. Taur-urayin na. Adda, Papa. Damagaman ka na kayo na amuyan tinapasama ka pa mapatay itay malam. Anya? Siyempre kas mayor mo kon. In report adagos kanyak ni Hepe tinapasama ka agreement. Siyempre siya muna. Apadamagan ni Hepe. No adda na kiti sano na saya na pagtang iti masakubag nga ili. No kasta, amoy pa yan. Ani dun niya kandidati may sakaragiti maatap. Pasama ka pa mapatay, Papa. Wala mo kon. Siya pa iti nang ipadamag kini Donya Candida. May papan iti dayda banag. Ngamjak mamati nga da pa kayo naigan ni dun niya kandida iti kas di agreement. Nakasaysaya ta tao. Kas jikid din ti atapan da kan ko, ana. Kanya. Senyorito, rabiin nga at takapay lang di terwar. Nakaida kitayan to niyan. Madanaga na. Tadi pa si mangpat ni Mami. Saan ka di pa nga imawag kan ka? Saan pa nga rod? Pinadas mo ka din nga inawagan. Wan. Di namat sungbatan. Apay nga ta? Andan samot tanda ka sa napasamak da ni Dawal. Awan nga tamot, senyorito. Ala. Barang sumangpat dan. Talaga madanaga nagto niyan. Tanong marabyan ni Mami. Ikagumaan na mati umawag no kwa. Senyorito, tilugan ni Mami. Isun dyan nagsarda ni Arubayan. Wan nga agpaiso. Ay, agyaman nag. Simbangpat na matlaangan. Jonas! Aton yan! Apay ganda kayo di tiruar. Ay, gaputa, paspasungadan da kayo, madam. Mami, apay narabyan kayo kini Dawal. Ay, tiyo ka di pay apo. Nga dadapasamag apang mapatay itay malabiho. Ay, awan mo't Mami. Ala, dumgag kayo tada istoryag. Katiso ti makagapo no apay anarabyan kami kinidawal, iho. Kan, ibaga, no asino tinapapatay. Rabi di ka pa simurag iti silid mo, anak. Tatang, sana kayo makaturturog. Ay, pampanunutom ka na iti, ipapan mo manan panagtrabaho, di man siyaw ninton bigat. Saan aday dati pampanunutag? Anya nga raw. Kinaibagayo tayo malam. Apan nakairamraman tinagan ti amo kiti napasama ka pang mapatay. Mabutang ka kaday. Wan tatang, tanupod no nga da pa kayo naigan ni Doña Candida iti
DJ agreement. Magipakita lang nga kasla naturay unay ti amok. Ay kay mabutang kakadain asumrek nga agtrabaho iti mansyawon. Saan magngiti kas tatang? Tadamat ni Senyorito Jonas. Anak kasaysaya tunay kanya. Iwan gayam. Kasanaw no maaman ni Doña Candida ti impod na kinka ni Senyorito Jonas. Sigurado agungot dayjay anak ko. Day tangaron ti problema tatang. Saan namat kit kaya mamuan? Nawan ti manghidanon kan ko na? Di mo nga ron ibagbaga kinito niyang tatarabitab dayjay. Ang mga no ibagana kini Doña Candida. Wan tatang. Kat kinasaritak ni Jonas. Adi na ibagbaga kinito niyang. Ha? Jonas ko na mulatan. Isumat ngamin ti kunana tatang. Jonas kanulatan ti awag ko kan ko na. Anya, saan ang mabalain balasan ko? Ta sigurado nga agungat lakit day ni Doña Candida. Noober nga samlatan ni Senyorito Jonas. Di kayag danag. Ta senyorito lang ti awag ko kan ko na. Nada sa bali ang makangkangag. Hello, Don Gonzalo. Ha! Agyaman na kasi nung batang lang tiawag ko. Karamba! Ang mamlatanon niya't makagapungay mawagak. Tsak kaya ti panang istoryam kadagiti pulis. A kinuntrak ti panang ipatugaw mo kin ni Rufino akas general manager iti nagsugpunan ta negosyo. Awan ti ambok iti panakapaltog ti patugaw mo a general manager. Nadalos ti konsensyak. Apayasyak di pangibagamit ti dayta. Anya! Ha! Si kalang tinagisit ti kararwana. Irabraman dakit din. Kapot panagat atap mo kanya. Asyak ti utak ti panakapapatay ni Rufino. Saan kay paimot gayam anaturog akas kaniyak, senyorito? Kanya mo katawan kayo dito'y biranda. Jak pa ngamin makaturog to niyang. Iso harim marak iti silid ko. Nganya ngamin ti pampanunutang. Tinaistorya ni Mami. Panggap iti panakapapatay ni Rufino Cruz. Sa anak amamati iti atap ni Don Gonzalo. Ani mamin ti masterman iti dadya pamapatay. Oray siya kumato niya. Sa anak mo't amamati. Di na maramit dayta. Ngala. Sa apayla ko ma. Adan tumatla paglawlawagan ti agtultuloy nga investigasyon. Nagiti pulis, senyorita. Wan, to niyang. Mami, nagsapa kayo matabi mangon? Ay, pampanunutat ti panagat atap kanyak ni Don Gonzalo. Asya, ti mastermind iti panakapapatay ni Rufino. Kaya't ko ang makasarita ni Don Gonzalo, Mami. Diyak kahit ti panang dadala itinagan nyo. Iho, saan ka na makirabraban iti susik ni Atwa? Uwan ang nakababain, ti agwarwaras ita adamag, Mami. Da kayo ti maatap ang mastermind iti panakapapatay ni Rufino? Bay amlatan, iho. Total kat nakasaganak mo tapay imbestigar. Amok abadalosan tumat lang tinagat ko. Pangayam, sa bali man kititi manakip ko. Anya, Mami? Nawagan nga tamat lang ni Tonyang ni Eloy sa hindi kalman. Sumrak nga taydan. Wan, Mami. Isuti ko na ni Tonyang kanya. Nasaya to kasta. May sapay day siya papay. Kaya't ko makasarita itinalapat. Apaman na sumangpat iti matsyon. Ha? Apay, Mami? Kaya't ko nga'y parupakan kuana. Asaan nga agambisyon nga agbalin ang nobya when lumaki asawa iti baknag. Kasaan to apulos ang mabalin? Nga agtakob ti pino kan sapot. Mami, amin tayo kat adakarbangan ng agayat. Iho, masapol a kita, but piliyam ti ayatam, anak ko. Saan kit di?
Nagpanag ka lang iti maysa ang mamirmirao. Kanya, adakon. Mayat ta na panunot mo matlaan ng tinagsubli, Eloisa. Sana pala ko mga umayta. Maburi-bura na kagmay-may sa balay. Mapanagpasada ni tatang. Sige, sumrat ka nga rudan, friend. Tanyang, remor ka din ni madam. At tapay laang. Saan anapan iti opisina na? Urahin na ka. Anya, saan ka nga danag? Panagkunakat, nagbaawan ti pungtot na kan ka. Kung agdamat ni Senyorito Jonas, amang ikanawakan ka no, kaungot na ka ni madam. Eloisa, ada ka matgaya man. Ha? Eloisa, apay ati kamatan makasauti asidag ni Senyorito. Kung apay akit kita matlat na nakasta. Eloisa, ada ka di rogit iti ropa? Ha? Awan, Senyorito. Sige, agsarasarita kay pailaan nga rog, Senyorito. Takinak man iti ayan ni madam. Eloisa, agyaman at may kamatlaangan. Saan mo kadi matlanay bagakin nito niyan dyan ibagam kanya kiti? Saan? Di ka agdanag. Agyaman na. O sige, tama pa nakagtrabaho. Mabit lang, Eloisa. Jonas, batam ko madagiti nakulap ko. Amang anong masidag ni mami, makita na ka. Jonas, ti kahit kung ayawag mo kanya. Sige, basta ibatam nga rodan dagiti nakulap ko. Mabit lang, Eloisa. Mabalin ka diti agsalutsot? Anya dayta? Adda ka di matlanamnamat, iti impodnokken ka nga ayan. Jonas, sana kas ka rin natin desisyon may papan iti dayta abanag. Aglalo kat, baknang kayo, idin ka tamoy saklang ang mamirmiraot. Saan ko maaday tati panunutan? Diyak pulos malipatan ti sang kaibaga ni madam. Anya? Asaan to pulos sa mabalingag takob ti pino kan sabot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko may panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Senyorita Monique! Apay nga inawakan ka? Kapunta na kaya't ko damagan kat katot niyang. Anya, Senyorita? Nagsukli ka din ni Eloisa dita mansyon? Wow, Senyorita! Madamay itangag sarsarita daki ni madam. Anya? Saan pa yung simrap ni Tita Candida di opisina na? Saan pa, Senyorita? Umayag dita mansyon kanyang. Sige, bye. Bye, Senyorita! Ania? Mapan kay di balay da doon ya kandida? Uwan pa pa? Saan? Saan ka mapan? Apay aparitandak pa pa? Gapo iti panagat atap daking guana. Nga iso ti adam muna iti napasama ka pambapatay. Papa, atap lang dahil ti kasosyo na iti negosyo. Saan kay kumamat pati ang maaramid ni Doña Candida ti may papabasol kan kuana? Awan, sanak matabas na mamatay. Ngam narigat ti saan nga agsakbay. No kasta, kabutan yun ni Doña Candida? Ha? Saan ko akabutang? Apay nga roda kasta ti bagbagayo. Ihadenggan na ko ma. Pagsayatan ti bagbagak. Di ka pa'y lamap-mapan iti mansyon da. Awan ti mo kakabutan ko ang mapaniti mansyon da, papa. Isala din ito, no saan kaya din kan. Kaya't ko kami na makasarita ni Jonas. Di ka katibabain, Eloisa. Sika at tagapo? Idultulod diamo na ijibalayo. Madam, kinapod mo na. Kaslak la marunaw nga asin iti panangitulod kanyak idin ti anak yu iti balay. Oh, saan ka man nga agin kukuna, Eloisa? Amukmut kat akay kayat mo. Ngamtay to'y tilaglaki pa mo. May sakala ang akatulog. Isu ati kagambisyon nga agpayakpak iti na nga to. Di kay matanagan, madam. Amok ti pagluglugara. Nasaya ato kasta. Kat ipakakmanankan ka.
Asaan to Apolos nga agtakob ti Pino kan samot. Nakapanawon ni Mami. Mabalin kong timapan iti ayan ni Eloisa. Kahit ikak iti paborito na chocolate. Senyorito! Ha? Ni Tonyang. Tonyang, papanam? Ay, inakagwalis di talikod, senyorito. Ni Eloisa, ayan na. Aglablaba pa ang di talikod ti balay. Ado ti lablabaan na. Ang aguri ka, senyorito. Apay nga daig ka mo a chocolate. Pangitadam iti dayta, senyorito. Ha? Ay, Tonyang. Ni kadi Eloisa, iso adinamag mo kanyak no sa dino ti ayan na. Ha? Ay, saan Tonyang? Ay, saan ang mabalin nga ibagag? Aparakin ni Eloisa daytoy. Ano nga ro dayta a chocolate? Taapay nga inwar mo iti rep no awan ti pangitadam, senyorito. Ha? Ay, itad ko ken ka Tonyang. Tamo ka paboritong ti chocolate. Ha? Ay, agpaysa, senyorito? Ipadawat mo kanyak dayta? Wan. Apay nga ron animat Eloisa ti damdamagaw. Kahit ko pagbingayan nyo. Itad ko meriendayo daytoy. Kasta ka di, senyorito? Pao, nag-game muscle. Mutoy nga ron, senyorito. Tain kam meriendaan kini Eloisa dayta a chocolate. Sige Tonyang. Atoy. Yehey! Thank you, senyorito. Sige, ditakan. Tain na kung iti ayan ni Eloisa. Una yan ni Tonyang. Kasla ubing. Napurnadan ti pan nakisaritak kini Eloisa. Ay, dayjay mat ngamin at Tonyang. Kunak no saan ka manin amadano ni ti mansyon niyo, Jonas? Kinapudno na. Adda ko mapapanak. Ang gaputadakan. Saan ako na matuloy? Nagsulti ka rod, tanabutan ka. Adda ka ti ibagam? Nadamag ko dyan na pasama a krimen di kalaman. Di ka nung mamin ti atapon da, mastermind? Ay, dahi tangarod tinagkas ang apanunutan. Tano asino pa'y ti addan na pintas a record. Kat isupailat mapabasol. Nga magpaiswa tao yun dyan napapatay, Jonas. Wan, ngam kay promote na akas general manager. Iti negosyo ang nagsugpunan da mami kan Don Gonzalo. Ang mga nood damat na ngapal kankwana, apada ng empleyado. Iso pinatay dalangan. Dahi tati may sakit kitaan pa yung anggulo dagiti pulis. Kat tinatagsan ita, ni mami ti pagpabasulan da. Ay, anya? Apay, anda nga ta? Ebidensyada? Ta iso ti pabasulan da? Gaputa, saan apabor ni mami? Iti pan nakapaitugaw ni Rufino Cruz, akas general manager. Apay, mat ako naman sana pabor ni mami. Idin to tadwada mo ta nagpili ka ni Don Gonzalo. Nila ang Don Gonzalo tinangpili kini Rufino. Sala na amuana ni mami, iti nalpasan nga impromote ni Don Gonzalo. Anya? Kahit mo asawan, desisyon lang ni Don Gonzalo ti pa nakaipromote na dya Rufino Cruz. Wan, iso ang nagpungtot ni mami, iti maamanan nga iso ti general manager. Adda dagiti nasapawan na apada na nga empleyado. Mas adda da kuma qualified nga iso ti agbalin a general manager, iti nagsugpunan da a negosyo. Hay, naglukumot din dya Don Gonzalo? Iti dayjay nga inarami di Don Gonzalo. Ket kaslain walin nalatan ti kalintigan ni mami. Makipagtagi ko iti negosyo da adwa. Hapo! Nagimas to'y imported at chocolate ng intad a meriendata ni Senyorito Jonas, Eloisa. Sige, agawa mo nga rin timangan pa niyan. Nay, katapay nga yung sardang mamatan timangan. Gusto niya kinan ko. Kasla napsugak may lang. No, kasta. Di mon kahit taytay. Kukwa mon. Ay, thank you nga rin, Eloisa. Sige, tapno, sigurado ako kwak amin ang daytoy. Tanawan ka nga rin ditoy. Napanan ni Tonyang. Agin-agin pa inaan. Mukmat ka ta para kumalang kanyak kay at chocolate. Tani Senyorita Jonas, di magkapuan na.
Jonas. Pasensya kan ano saan ka natuloy iti papanam ko ma. Gapo iti ay ko. Okay lang. Mas talaga ti chocolate. Limit to niya ang mga iti chocolate. Wan, inikak itay, paborito na. Sika tinangtad iti kang kananda chocolate. Wan, amok namin na paborito na tayo, Jacob. Iso nga inikak. Kasi magdidintad mo kanya ka. Wan, sinagutan ka mat, idi napanatawan na birthday. Agoray ka, dandanay man gaya mo kasangay mo? Wan, kat agyaman na ka. Panalagit mo matlaan ng ti madanin ang kasangay ko, Jonas. Wan, inton may kadon alawas ti kasangay ko. Pasensya kan. No, italaan na lagip ko. San abane? Oray kat nawaya pa'y matlaan? Makapagsagana ka iti dadaray mo iti kasangay ko. Agpada da iti birthday kin ni Eloisa? Uy, dangdangan na ka di, Jonas. Nangagmutin bagak? Ay, Awan plano mo umay ito iti birthday party. kwa, Sige ka. No di kan tumay, kagura ka. san man? Umayak mo, Nick. Promise ha? Laglagi pagday nga impagam. Wan, promise. Namnamaan. Ay, ang yaman at tapimba na umutlagan na kiti pulis nga may nangimbestigar kanyak. Madam! Naumamadlangan na kiti polis sa nakisarsarita ka na kayo. Wan, tauray ulit-ulitan da. Kas ka na palipaliktad na nagati sa lutsud da. Awan na pulos ti makalap da nga ebidensya. Asya, tinang mandar iti panakapapatay ni Rufino. Nadalos, ti aramid mi madam. Awan pulos sabit yo. Tay tamo ti pagbilibak ka na kayo. Nagtignay kayo kadagiti kakatuam. Talaga analinis ti trabaho yo. Dayawin din kayo amin. Agyaman kami madam ng runa no na yun pa ti bonus mi. Awan parikot ti dinay. Katsapay lako ba? Tati kaawan na nakalap nga ebidensya dagiti pulis. Iti imay na panang imbestigar kanyak. Kat madalusanan tinagan ko iti publiko. Anya no, agpa-press conference kayo madam. Aniya. Tapno maamuan ti amin. Nadalos ti konsensyayo. Nga awan ti pan nakainaigyo ti napasama. Apan nakapaltog na yarabino. Good idea, dawal. Sige, agpa-press conference ako. Kat ibagak nga awan ti amok iti pandakatay ni Rufino. Wen madam, awan parikot. Nalawag magtiro pa managapo iti mansyon da doon niya kandida mo ni Iha. Gaputa na bayak kami ang nagsarsarita kini Jonas, Papa. Anya ba't nagiti nagsarsaritaan niyo? Imo na, ti pan nakapapabasol ni Mami na, nga iso ti utak ti pan nakapapatay ni Rufino Cruz. Dadagsan da diyay nga atap. Yung mamati kasan na amaarami ti may papabasol kan kwa na, Papa. Kasta di amom jabluin sa iro na yan doon niya kandida. Aday pagbagayo, Papa? Di ko na. Baring no, madalusan do lang dinagan ni doon niya kandida. Takasimat, may papabasol ken kwa na tisan ng aramid. Day tangarod put, Papa. Ayun sapay na kuma. Taddan tumad na pakalawlawagan day dyan na pasamak. Anya pa'y tinagsarsaritaan nyo ken ni Jonas. Malagsi di tinayabanag. Nalagipmat lang ni Jonas, ti umadani na kasangay ko. Agbayso ka di? Wen, Papa, kat inkarina nga umayto ka no. Isa kayat ko nga ingrande, ti maangay akasangay ko. No problem, ha. No kasapulan nga oray talo akitireng services ti kasaritag amang isaganay ti taraon apag sasangwan to iti kasangay mo. Kasta ti maramid. Thank you, Papa.
Eloisa, dandani kaya man ti birthday. Agsagana ka kadimat? Wan, simple lang ti sagana. Sa anak matabak man. Dito ka di mansyot, minu ijay balay iti pang selebraram to iti kasangay mo. Kaya't ko nga ijay to balay mi, iti pang selebrarak iti birthday. Ta, mayroon ng tumat a day off ko. Ay, umayak to Siyempre umay kan tumat. Tano di ka umay, kagura ka lakit ti. Mangitugot at to ti silay. Uray sa anan, taado matyartam ni tata nga sili. Silipin ti kayat ko asawa ni Loisa. Kadan to, pagisuputak iti iawid ko. Tadan tumabati ti sagana. Gamno awan, uray di tulatan itip ti pansit yawid mo ton niya. Mayat ta Loisa. Uray itip ti pansit no, isunto ti mabate. Basta agtan tumat mayawid ko. Ang maguray ka. Di mo to ka di imbitaran da Senyorito Jonas kani Doña Candida? Ha? Apay anak pamulagat ka iti sa ludsod ko. O no, awan ka di tirantam, amang imbita ka dagiti amo ta? Doon ni Senyorito Jonas, babalingaw isek to. Gamno ni Doña Candida, mabainak kan, mabutanak amang imbitar kan ko ana. Anya? Tapay. Amang ano pa ba ilan naktulang? Kan, amang ano, din tumatlamangan, nga oray umay balay. Sa bagay, napili ni Doña Candida. Day tangar ti pagbainak amang imbitar kan ko ana, Tonyang. Ngala, no di mo kaya't nga imbitaran to ni Doña Candida. Uray na ni Senyorito Jonas latan ati awisam. Tonyang! Eloisa! Mayat man ti pa nagsarsarita yun dito eh. Ayuwan, Senyorito. Nalpas mi amin na natrabaho mi kini Eloisa. Iso manarimaan at di pa nagchis-chismis mi. Hoy, Anya? Tonyang, di mo ibagbagati kasta. Amang ano pagkarap ni Senyorita, chismosa ta. Anya ti pagsarsaritaan nyo. Mabalin ka dimot, makidin naman. Ipanggap ti umadanin a birthday ni Eloisa, Senyorito. Eloisa, gundaway mo tayo tuyan amang imbitar kini Senyorito. Ipagamon. Wanan niya. Danda ni gayo man birthday, Eloisa. Uwan, Senyorito, kat uray no simple lang ti saganat to. Kayat ko adamar ay kay to kumamat, Senyorito. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.